Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon. So, pasensya kayo kay wa ta ka-upload gahapon sa sumpay aning kuan. Naugkat nga kasilag. Nya pasensya kung background nga nagkayamukat. Nagkayamukat akong kuan payag no. So kulang og arrangement. Pagalugar arrange kasi sige busy og kuan. Kanang hanay ani mga drama no? Mga ka-listeners no. So kalingaw hanay samtang wa pay kuan. Wa pa ka-upload ba kay medyo langanin ang power. Karon basa tas yung comment sa niagi no katong naputol. So padayon tagbasa sa komento ninyo mga ka-listeners no. Ang unang basahon si kuan si Jasmine Speeds. Salamat idol kay nag-upload na pud ka. Maayo og sige og init aron maka-charge ka kalingaw sa imong phone. Taga Bohol day ka idol, taga Bohol pud ko pero naa nagapuyo diri Arizona. Mura jud og naara pud ko sa Pilipinas sige paminaw ning drama. God bless idol. Salamat nimo Jasmine Speeds no sa imong kanunay yung pagpaminaw sa mga drama nga gi-upload. Akong gi-upload no. Salamat kayo. Jasmine Speeds no. Annalyn Buates no. Salamat Lord sa pag-shout out kanunay. Amping nice to hear that. Nice to hear that nimo Annalyn Buates no sa kanunay. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Nya si Ma'am Grace Blanca Flor. Nice unta to sir ang ako mao ikaw pero pangit man ang sound kay naay background music. Ayaw na lang mas kinindot ang story. Salamat sir sa kanunay. Salamat po nimo Ma'am Grace no. Pasensya kayo kay dita ka-upload ng drama nga ako mao ikaw no. So dito na lang si kang Lady in Red kay abti kay ito mo upload siya man sa mga drama no. Nya si Nina Lucarisa, nice to hear that. Always listening from Kuwait. Salamat Nina Lucarisa no sa imong kanunay pagpaminaw diha sa Kuwait no. Nya user nakabutang. Hello sir, salamat sa mga uploaded nimo nga mga drama, makalingaw tapos grabing nice ang mga kwento. Salamat ulit padayon lang sir. God bless po. Salamat kayo. May ngani user nakabutang. Salamat no. Nya Saisi Morales, grabe no. May ganyan bang pulis sa totoong buhay? Naagid siguro. Naagi mga kuan po no, mura-mura ning Brando no nga nasa drama. Wag na apoy nga na pulis sa tinuod. Naamang yun na kay kining drama, kuan man gibase mo punis mga tinuod no nga panghitabo. So naagi na. Unya, salamat sa si Morales no sa kanunay pagpaminaw. Nya si Ungol Toledo Vlog. Eid Mubarak idol, holiday nila dugay na ko diri idol pero wala jud ko kasabot ana Eid nila. Sa tuwa mura og New Year siguro idol. Sagdilangan sanay ko sagdilangan ngitama ko sa kauban nako. Sagdilang mangutana ko nga mao siguro ni. Sagdilang mangutana ko sa kauban nako nga Muslim sunod ugma. Big grahe. Salamat Ungol Toledo Vlog no sa imong komento no. Unya napakay-comment no. Paborito na ko sa una idol katong Winok nga drama idol og Katolito idol. Salamat nimo Ungol Toledo Vlog no sa kanunay pagpaminaw no. Katimaan pagikas mga drama sa una. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw sa DYHP Tatak RMN. Unya si Danila Gonzaga, Sir Jan, daghan kayong salamat sa imong mapag-upload. Indot jud kaayo imong gi-upload kay tin-aw kayo. Salamat Danila Gonzaga no nga naka-appreciate ka sa tong mga dramang gi-upload. Tinaw no. Salamat. Nya Ma'am Jisuli, thank you Sir Jan sa pag-upload sa mga sumpay ug thank you sad sa pag-upload sa Juno ang superhero. God bless. Salamat nimo Ma'am Jisuli no sa kanunay pagpaminaw no diri nga channel ug dito sa main channel. Salamat kayo Ma'am Jisuli sa kanunay pagpaminaw ug sa imong pagsuporta no sa imong pagtabang. Salamat kayo Ma'am Jisuli. God bless nimo ma'am. Nya si Belmar G Canyete, thanks bye sa pag-upload. Pa-upload pud sa Busyong ang dispatcher. So upload pohon ini kahuman aning tindahan pungko-pungko no. Mo na itong ipuli ang Busyong ang dispatcher no. Nya ipabalo na ko daan nga naagi po yung mga episode nga
na nga wala aning dramahan no nga busyo ang dispatcher, pero way problema kay mo abot mas katapusang sumpay. So nindot gihapon no nya ako na ipabaludaan ninyo labong wa pa na ko gi-upload nga nadyo yung mga episode nga nakulang, pero okay lang gamay ra man abot mabutas katapusang sumpay no. So salamat kayo Belmar G kanite sa imong komento no sa papaminaw sa mga drama nya. Ulin Helio, salamat sa upload dol. Shout out ko sa mga lumad sa kani mansion dol, ang ilang dato si Dato Arnoel Awi dol og si Romel Awi, si Idmar Awi og si pulis nga si Jiran ko dol. Daghang salamat dol. Salamat Ulin Helio no. Nya si Jumar Buntilaw, boss na miss jud nako paminaw imong mga drama lods kay nabisi jud ko lods. Salamat kay lods. Matingom na po paminaw imong mga drama lods. Salamat Jumar Buntilaw no sa kanunay pagpaminaw sa mga drama no, sa mga kanunay pagsunod. Bisag dunay ka busy pero karon nindot ni kay matingob nimo no. Yeah. Danilo Matabalan, salamat sa manindot nimong drama idol. Mo request unta ko dol sa Sibuyas Bombay nga drama ug amping ka permi kadol. God bless. Salamat no Danilo Matabalan. Pero di ta nga ka-upload ani imong request nga Sibuyas Bombay kay ipadayon gyapon ni kuan Bisayang Sugilano no. So dito na lang yun no, padayo dito na lang continue sa Bisayang Sugilano kay iya naman gyud gihinahinay na po niyang tiwas karon no. Salamat nimo Danilo Matabalan no. Maribabor part 6 sa tindahan pungko-pungko. Na-upload na part 6 no, part 7 na po coming. Salamat Maribabor. Nya si Ronald Matinaw, idol shout out ko Lodi, lingaw ko paminaw sa drama nimo samtang gatahi ko idol. So shout out nimo Ronald Matinaw, salamat sa kanunang pagpaminaw samtang nagtahi no. So malingaw gid ka samtang gatahi no. Nya si Agnes Ariata, salamat dol, God bless, more power, laban lang dol. Laban lang gyud punta ni siya kontra. Salamat nimo Agnes Ariata. Ib Pancho, atang ko sa pungko-pungko part 6 boss, God bless no. Naman nag part 6 no, part 7 na punta mga ka-listener no. Nya salamat Ib Pancho no. Nya Kitpi Garcia, salamat Lods, pero medyo kuminaw kaso dili ko ka-comment usahay, pero dili ko mo skip sa mga ads bisan usahay taas, pero mo like ko Lods. God bless nimo Lods, amping sa kanoy. Salamat nimo Kitpi Garcia no, sa pag paminaw sa mga drama, sa dili pag-skip no, sa pag-like sa mga drama. Salamat Kitpi Garcia no. Bergs Dig Sub no, tulo ka hearts no. Salamat nimo Bergs Dig Sub sa tagtulo ka heart no. Thank you, nice to hear that. Nya si user nakabutan no, shout out idol. Salamat nimo user may nakabutan pero letter G ang gauna ni sa imong profile no. Nya sa Pantas Vlog, thank you idol sa mga manindot kayo nga mga drama idol. God bless idol. Salamat kayo sa Pantas Vlog no, sa kanunay pagpaminaw sa mga drama. Nya si Tidort-Dorte, daghan kayong salamat sa mga upload nimo boss. Hangtod sa sunod mintras tanto mulantaw na ko sa imong mga balak sa pikas nimo nga channel. God bless you always. Salamat Tidort-Dorte no. Kay tanaw kas mga balak na ko no, mga mao na pagsugod na ko no sa akong channel. Mga balak-balak. Salamat kayo Tidort-Dorte no. Shout out kanimo. Ja Island ko ni Kundi, mas ganahan lagi mi sa imong mga upload Lodi kay ang uban sakit sa dunggan ang audio. Unya mo hinay mo kusog na pod. Labi na tong kang Lady and Red, salamat sa upload Lodi. Amping per me Lodi. So salamat Island ko ni Kundi no sa imong pag-appreciate sa akong mga upload nga drama no. Nya kana si Lady and Red mo pa magunay pagsugod pod. So kuan pa na ga-practice pa nag-edit no. Nya kana iya pod record nga, radio record na siya. Munang medyo basag gid siya no. Pero at least naling kamot, sige lang. Okay gyapon na paminaw lang gyapon no. Salamat Island ko ni Kundi no. Nya naugkat si user, thanks idol. Request pod ko atong Quran og Biblia og katong higala igsoon kaaway. So kining user nakabutang diri nga comment no. Murag siya man sa itong PM na ko no, request og Quran og Biblia o kining igala igsoon kaaway. So wala ko ning Quran og Biblia no, sa mga nagsige comment no, wala ko sa Quran og Biblia. Murag intro lang so inaan ako na introduction ra,
Pero kini higala igsoon kaaway na ako ani, pero dako pang trabaho no sa pag-edit kay daghang copyright no. So dili ko musaad kanos mga kalistener no. So basin na ipohon pod no. Nya si user gyapon ni naka-comment no, letter S ang naka-profile. Walay part 12 na part 12. So atong kining ma-reveal no, balikon lagi na ako ni pohon. Sa gikan sa part 1 kay na nahurot ka delete sa ako ang main channel man tungod itong nay kapareha ba na reels content no. So nawala ang mga sinugdanan aning ma-reveal og itong ayay mapriso ka. So nawala. Masinsa kayo mga kalistener no. Pero atong ibalik na pohon gikan sa sinugdanan. Itong mga nakulang ato ibalik no. Nya ti dirty nice boss, unsay gamit nimong app pang edit og video boss? So ang gamit ako kining KineMaster no. Say basa na KineMaster o KineMaster no. Mao na siya mga kalisteners, ti dirty no. Ang pang-edit og pang-edit og mga video nindot ning KineMaster kay pwede ka mo gamit og chroma key no. Na utrohon nimo ang background ba, mo gamit ka og green screen no. Green curtain, pre na ba green cortina. So pwede mo i-change imong background sa imong video kung naa kay green nga cortina no, green nga panapton na gamit ang chroma key sa KineMaster no. Salamat ti dirty no. Pero ako mag-change og background kay kuan. Okay ra ni. Okay ra ni background sig kay mugat. Pero nindot gid dapat butangan niya ni, pero malagi nag-edit pud kay og dili makuan kay makita pud ang green ba kung dili kung nay part nga light ra kayo, nay part nga murgit-ngit ra di ba patas ang nag-edit ba. Kinanan patas ang light gid og maggamit og kanang nganing green curtain, green panapton. Unang ko na lang gugamit para mapatas tanan background. Anya Mirasol Salcido, salamat sa kanunay Lods, God bless. Salamat po nimo Mirasol Salcido. Nya user gyapon nakabutang, thanks idol, letter G man murag maor na siya ni request ko idol Quran katong Quran og Biblia ug katong higala igsoon kaaway. So pasensya gyud nimo balik ning comment nimo ba. So ma-spam gyud ba kay balik comment. So kuan ako nang gipabaw nimo no nga wala ko nang Quran o Biblia, higala igsoon kaaway rap bisog basig pohon. Dili ko ka sure kanos kay daghang copyright man eh. So kung trabahoon pa kalistener no, napa ko isunod ani katong gi-request ni Ma'am Life Journey nga ayaw ko tuloy nga dili ka nagugmaong daghang pud copyright mao na nga pasensya kayo nga di na to matrabaho dayon inyong request mga kalisteners no, kay lisod kayo pag-edit og daghang copyright labad sa kay balik imo jung tarungon para ma-approve kay og dili pud matarong edit i-block mo sa YouTube no, dili dawaton ba. Why kitaon ba sa i-block kay di pud mo kita po kay i-block man. Gawas lang kung copyright lang nga sharing kay pwede ra. Bala gamay ra ibahin basta kay mo share lang no. Kung i-block why chance. Idol good pay wala pala gitong part 7 sa naugat nga kasi lago mao na ni part 7 no. Human ani. Nya kato mga diganan sa intro forward na mo dito sa kuan sa drama no. Yan, daghanan di kag comment no. Idol shout out Janril mo nga Janril Latiban di ay ni kanunay nagsunod sa imong channel. Salamat Janril Latiban sa imong kanunay pagsunod. Unya pasensya gid kay wala gid ko ka-upload sa imong request nga Quran o Biblia no. Introduction ni nana ko ana. Nya higala igsoon kaaway iditunon pa dako pang trabaho no, balik-balik ta no. Maristel Humawan, salamat sa sumpay dol. Katawanan jud ning drama. Salamat Maristel Humawan. No? Ang Juno dol nindot pud to dol. Nagsunod ko ato. Salamat Maristel Humawan. No? Sa asa tang dapita mag-upload imog yung sundan. Salamat Maristel Humawan. No? Og kaninyo tanan mga kalisteners kabalo ko nga naminaw mo sa Juno no, ang superhero. Nya Annalyn Samson, salamat sa pag-upload aning part 6 idol. Luya ko gahapon idol kay wala ko napaminaw. Human ako paminaw sa Juno idol. Human na kag paminaw sa Juno. Salamat. Nya amping ka always more upload. God bless you always nimo idol. Salamat Annalyn Samson. Nya si Ami Buntilaw, Lods maayo unta ma-upload nimo ang Quran ug Biblia Lods. Nadaghan na mo ga comment pa ani ba. Wala gid ko ning dramaha mga kalistener nato aning Quran ug Biblia. Pasensya kayo no. Unya Maristel Humawan, haha makatawa ko storky na ulahi jud in tawon na. Pagtaw makalingaw ni si kining Turkey no ni angay ni kwan. Mo hinahulog og kontrabida pero makalingaw ni drama gyud patindahan puko-pungko. Salamat Maristel Humawan. Nya kini nag-comment po user na nakabutang. Idol request ko katong drama nga love song. So wala ta nang love song no. Pasensya kayo no. Nya Heidi Bumidiano,
luuyan agrita oy. Nice gud kaayo ning drama ha. Salamat nimo Heidi Bumidjano. No? Sa paminaw sa naugkat nga kasilag no. Animation makalingaw gid ning drama ha oy. Thanks Lord sa sumpay. Salamat animation no. Maristel Humawan nanuyo nas Axel. Nagtiwa ka jirjir ha katawanan. Mao gyud sa man no. Daghan kayo ni kuan kanang murag wa sila kuan wa pa magka-develop pa no. Salamat Maristel Humawan sa imong komento. Nya si Ma'am Annabel, si Ma'am Bel no. Hi sir, thank you always. Salamat Ma'am Bel no sa imong kanunay pagpaminaw no. Bisag talagsan na mo comment bisag busy kayo pero kanunay gyud naminaw. Salamat Ma'am Bel no. Annalyn Buates, salamat Lods, ingat lagi. Salamat Annalyn Buates no. Roxanne Cruz, si Roxanne Cruz taga Bohol din eh. Taga silingan na namon sa Bohol no. Matawag kay silingan kita taga Bohol man no. Layo nag lugar. Salamat sa upload Lods, God bless. Salamat Roxanne Cruz no. Sa imong kanunay pagpaminaw. Danila Gonzaga, daghan kayong salamat Sir Jan. May God bless as always. Salamat Danila Gonzaga no. Sa imong kanunay pagpaminaw. So ako lang paspason gamay no kay hapit tapon mo 20 minutes nya. Taas pa ning basahon nun. Nya. Life Journey. Si Ma'am Life Journey just finished listening the action drama Juno Part 2. Super nice po siya. Thanks kaayo. Ari na po ko siting-siting. Pungko-pungko na. Thank you very much this comedy drama. By din igo mahuman ko ako duty hehe. Thank you sa sumpay. Ayaw worry na mo magwait gid me. Tanan dire ayaw ka stress tawon. Salamat Ma'am Life Journey no. So laban lagi hapon og siya usahay ka nang kuan. Magkasakit-sakit gamay kay hilantan ba hilantan. So karon murag gibalikan pug hilanat kay kuan. Aning ihubag na kung kuan. Akong tiil ni samad mabot gipaak bakanig. Ok masuni paak ani unsang isiktuhan ni paak ni hubag makalisinat. So nang gilantan ko niyagi atong gahapon sa to. Pero laban Japon. Salamat kayo Ma'am Life Journey no. Nya si Saisi Morales, kumusta sad nimo? Salamat Saisi Morales no. Ikaw pod kumusta og amping kanunay. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Saisi Morales no. Nya si Ma'am Jisuli. Thank you Sir Jan sa sumpay. Okay lang nga medyo madili kasi pag-upload kay naminaw man pud ko sa Juno. God bless us all. Salamat Ma'am Jisuli no. God bless po nimo Ma'am Jisuli. Salamat sa imong pagka-manggiluyo no. Nya Ib Pancho. Boss hulat ko sa Kasilag part 7. Mao na ni part 7. God bless. God bless po nimo no. Nya si Agnes Ariata. Salamat Dul. God bless and more power. Salamat Agnes Ariata no. Nya si Mirasol Salcido. Wow ganahan jud ko ani nga drama makalingaw. Salamat sa pag-upload so. Makalingaw gyud ang tindahan pagpungko mga kalisina no. Nya si Wing Orasyon. Nadayon jud ang kasalods pero kaluoy ni Axel wala jud ka score kay Juna. Ahak ni si Juna ay kay salamat kaayo sa mention Permilods amping kanunay o God bless you. Salamat Wing Orasyon sa imong kanunay pagpaminaw no makalingaw jud ning drama habit kining tindahan pungko-pungko no. Nya ti Dirty daghang salamat sa kanunay nga pag-upload idol ug pagbasa sa among mga comment. Until next time, God bless. Salamat kayo ti Dirty no. Nya taas na gitag gibasa ron. So Bilmar G Kanyete tool pa-upload sa busyong ang dispatcher. So balik-balik ni mong comment no. So ay kabalaka kay puhon-puhon ikahuman ang tindahan pagpungko ato ning ibalik no. Ayo balik-balikan yung comment no kay may spam ginamadugay. Lods unta may balik ang tong pobre unta Lods si kuan ni Aristotle G. Sani Aristotle Lods unta maibalik tong pobreng milyonaryo salit na sinul ko nimo no skip ad lang ako ikaambag. Salamat sa pag-upload sa mga drama makalingaw kaayo. Salamat nimo Aristotle no sa imong kanunay pagpaminaw no sa dili pag-skip. Salamat kayo kini pobreng milyonaryo tingali pohon ato nang mabalik no di pa lang kumusaad ng mga kanisinas. Salamat kayo Aristotle G. Jason Hiludo nabitin man ako sa drama ang ganda kaso hindi man lang sila muna kinasal no sa basura ka lang nga drama no. So murag dinalian jud ning ending sa kang kuan no kang Sir Francis Pares ba nga mga drama no muditsog kahuman ba. So medyo makabitin ang ending gid no mga ka-listener. Murag bigla-biglaan kay ba. So, sige lang, naalam ninyo nga gikasal na.
Nya si DC Dave Paring busing pa-upload og drama nga katong basurero ako, maganda yun idol. So kining basurero ako, maura nag-istorya sa kuan, Cross o Jablo no nga gi-upload ni mga dramang Binisaya. Maura na siya sa basurero ako. Gilahi lang ang title kay lain naman pud nga istasyon ang ning si tawagan ning utros aning drama o balik ba ang si tawagan murag ning revive yan na. Alaing version ba yan na, pero lahing mga artista ang nindala, pero maurang istorya kay si ang gasulat si Permen Colliantes Gomez. So, paminawa ng Cross o Jablo ni mga dramang Binisaya kay mauna siya ang basurero ako no. So, salamat sa mong komento DCD pa rin no. So hindi na ko mo-upload ang imong request kay maura ni sa istorya sa Cross o Jablo ni kuan mga dramang Binisaya no. Mao ni siya ang basurero ako. Kita itulan na ni Cross o Jablo sa laing istasyon para dili mapareha sa DYHP no. So, salamat sa imong komento no. Unya si Ungol Toledo Vlog, sakit lagi itlog. Tindahan pungko-pungko na comment siya. Salamat nimo Ungol Toledo. Unya daghan pa man kay mo comment mga kasino no. Agoy. Sao man ni humanon na lang humanon na naman. Murag gamay na lay ko kuwang pud humanon na lang balag taas-taas. Ano pinakataas. So dol si Shishim Lucinio dol request me diri sa barangay San Vicente Liloan upload please ang Balintawak Jack dol katong Balintawak Jack dol idol upload please, God bless you always. So may kapasensya gyud nimo Shishim Lucinio no kay ang ako ang na-record aning Balintawak Jack ang katapusang sumpay ra. So ug ako ning upload kinabitinan. Kung nabitin mo sa Waylakay nga naay mga pipila ka episode na wala. Samot na nga bulitsog katapusang sumpay ning Balintawak Jack no. So mayo pasensya kay saon man nga man gid ako makumpleto nag-record sa una kay trabaho man ko tong time magod. Wala ko nigi-earn ba sa mapay mga live streaming sa Facebook sa una sa YouTube no. So wala tay makuhang kopya ning Balintawak Jack no. Naan ako record na katapusang sumpay. So pasensya kayo nimo no si Shim Lucinio no. Salamat dahil sa pagmino sa mga drama no. Salamat kayo. Nya si Wing Orasyon, hello Lods, dugay ko kita ani nga drama episode 4 pa ko Lods samtang wala pa ang sumpay sa naugkat nga kasilag og tindahan pungko-pungko. Kani akong kalingawan paminaw amping Lods ug salamat. Salamat nimo Wing Orasyon no. Dinhi sa tama nang ako ang pagbasa sa inyong mga komento no. Kay nahuman na gid akong basa. Nya tingali sa sunod basahon ako og appeal tong comment ninyo sa John Kent tanong ko tanong comment sa Juno ang superhero no. Shout out ni Roger Villegas no. Ni Sir Roger Villegas. Shout out nimo sir no. Salamat sa kanang pagpaminaw no. Nya shout out po ni kuan Nistayap no. Salamat sa kanang pagpaminaw no. Amping sa pag-drive no. Nya si kuan Angie Divina Gracia. Salamat kayo Lods no. Ug amping bukan unay no. Salamat sa imong gihatag nga pangpalod no. Mao ni akong gigamit karon. Salamat kayo. Nya, usbon ako. Salamat ni Ma'am Grace Blanca Flor, ni Ma'am Life Journey, Ma'am Jisuli ug kaniyong tanan mga kalisteners no. Og dineta maglangan, paminawan niyo ang part 7 sa Naugkat nga Kasilag. O karon mga higala niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon Naugkat nga Kasilag. Safety ka na din Big Boss. 5 ka pulis ang akong ipabantayin mo dias gawas sa pribado ni mong kwarto. Nagpasugo ka na ba ang mga tao? Aron sa pagpangita, kung nasa hospital na admit ang tumboy. Ha, Brando? Agay. Oh, Big Boss. Ay, ayaw lang lagi og nagpangusog. Basig mabugat ka. May pasugo ka na ba nga tao, Brando? Tuwa na Big Boss. 5 sila katao ang akong gisugo. O apil na sa 5 sila si Kirat ug Bitay. Kinahanglan mapatay ang tumboy. Kinahanglan yun, Brando. Lima ka ospital nga atong nasusi. Apan wa gyud dito si Grita na admit, Taybe.
Taibi karon. Tay, bibitay ba? Magsusya ba tayo lang ospital? Magyapon. Ngutan na ta og may babae ba nga napusilan? Balag dili Greta ngan. Kay ba siya lain nga nang gida ni Greta sa iyang pag-admit. Ay, kaya god. Agad na ko ni mo. Ay, ika may labos grupo. Magad. Kirat, Ano man, Tay B? stilan. Si Butod ka, no? Ay, na siya. Nagkamang pamanto siya dihang atong diyaan. Mao na di ha. Ay, guys, pas Berto Butod. Awasap to mamatay. Eh kung namatay pa siya, nauntag patay niyang lawas sa itong pagbalik. Bitaw. Pero, tay, mara pa parehas mo yung titingog ka. Payay. Kaya nagduda ko, lubuhi siya. Natimo pag tingali siya, pagluwas siya kagalingon sa diyang. Diyaan na to siya. Mayong tada kung mauna. Magad. Kung mulabay ang pipila ka buwan, diligid siya mabalik sa hideout. Aw, kana, patay na tingali siya. Og si Tiar, Patspitay. Ha? Kinahanglan nga mamatay na ko siya. Kay siya naghatag og hulga sa tong pundok kung magpapili siyang buhi. Oras nga ikabagat ko siya, timan ini. Timan gini, Ratki. Di na ko magpalupig. Kinahanglan nga siya nga akong mapatay. Kinahanglan yun, Pats Kirat. Wa pag yun mauli sa GR Elena. Nagpaabot gani ko nga mobalik siya. Tuat tingali kini sa ospital. Grabe ka nang iyang ipakita ang kabalaga sa tumboy. Nakagusto yung tingali siya kang Greta. Iya na lang yung tingali kong giilisan og tumboy ng Marta. Uy, Elena. Nasayop kasi imong gituuan, uy. Naunsa ka man. Wa makagusto si JR sa tumboy. Mihatag lang siya sa iyang suporta kang Greta. Tungod kay suod kini niya nga higala. Ikaw ang gihigugma ni JR. Tuho iko. Sa ilualan ko ng Marta. Nangigil lang ko. Tungod sa grabe niyang gipakita ng concern kang Greta. Ganun niya ka, Elena. Oh, JR? Kung may ka man, aron imo gyapon kong hangyoon nga kalimtan ang ipanganti kong patyon ang imong amahan. Pasaylo ako. Dili na mo sa pang akong hukom. Sobra na siya kadautan. Kaya nakahimo siya niining ngadto sa suod kong higala. Gipusil si Greta ni Ninong Brando tungod kay siya ang unang nga mikaydor. Siya ang miuna og brak-rak diin tulog as sakop sa kong amahan ang namatay. Og hangtod siya, naigo pa. Og nada sa ospital nga talandugon ang kahimtang. Nabuhat ka to ni Greta tungod sa iyang sobrang kasuko sa gibuhat sa imong amahan o sa demonyong pulis na si Brando. Suwa pa nila dad si Greta sa dapit na mo gikasabutan. Iyang gitabangan og lugo si Greta. Si Greta? Gitabangan og lugos ni Daddy Manolo og ni Ninong Brando? Oh, mga hayop sila. Pusa dili na mahitabo ang atong giplano magpalayo. Tapuson ko kining tanan. Okay ka, hala, pauli. Pauli sa inyo. Samtang wa pa ko malimot na anak ka sa tao nga akong patyonon. JR? Pauli na. Huwag ay napakita na ako. Wa pa ko'y gusto mo tanaw si mong naong. Adi ay, wa ka na gusto mo tanaw sa akong naong. Og apilo na ko nimo karon sa imong kasuko tungod kay anak ko sa tawo nga imong gikasilagan. Patulog kang lakaw na! Lakaw na, Elena! Bas! Nasubong ka na maghala ko kay anak ko sa tawo nga mortal mong kaaway. Sige! Pati ako! Pati ako, JR! Buwa na lagi! Layas! Pati alagin ko! Pati ako! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Pati ako! Pati ako! Kung dili ka mabiya! JR! Ako yung mabiya! JR! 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 Ay. Unsa magkahay mamahimong linugdangan ni ining ilang pakikugma sa usag-usa. Naluoy ko ni Elena. Ug labaw sa tanan. Naluoy ko ni JR. Kay gibati ko nga maangkon yun niya ang iyang kamatayon. Diyos ko, ikaw na ang bahala kang JR. Kanimo ko na lang isalig ang tanan.
Tuwa na siya. May palayo na. O siya masayod nga niya ako din eh. Itago. Nagpaniid lang niya. Ili na pasaylo ako. Apan patuhuon ko ikaw. Nga dili na ko interesado pa nimo. Nga dili ti ka mahal. Pero dili ka mahimong papag sa akong tinguha nga pagpatay sa imong kamahal. Mayo kay, niyapak ni mga bantay. Hoy! Paminaw! Haing ospital ang admit ang butay kong amahan! Hain! Kaya doon ko siya! Nga napaingon din niya sa sakyanan ang upat na ako kakauban. Ngayon na sumakanan nagsulob ko ni Pormis Polis. Mura sa gijilik. Tunay nga pulis tanahon da. Na sila. Na. Kumusta ang inyong pakisos sa mga ospital, ha? Taybi. Pransipitay. Niya si Grita di ospital. O, naibaw na mi. Kung nasa siyang kwarto, pribadong kwarto pa ning ospital siya kibutang. Di ay, ha? Ratke. Ha? Sige, soday mo din eh. Sod! Sa mga dugay-dugay mo kadihang mo. Ingon ini atong buhaton. Kay kung nako ni Manong Tomas. Nakatuging taon. Nga nag-akpo lang sa akong katringa. Gihigtaan. Duha ka po, doktor kining misod sa akong kwarto. Kumusta ka, Grita? Pahuway na lang sa dayon, Grita. Pistula. Ayaw! Mission accomplished! Patay ka lang yun, Grita! Pans! Ang igong lalaki nga, nagbantay! Hindi ako mo! Sibat nita! Kinsa ka mo? Pisula! Ay! Pinitikwakay! Kiniimoy! Pisulan lang! Akin nga sa ngimo, ha? Pisula! Buhaw ko! Unahan di ka kuha sa pistola po nga ka! Nanalagpo di! Patay ka lang yung buhanga ka! Ginoo ko, ang nangagita, nabulat sa dugo agi sa mga bala sa pistola. Ining di patay si Grita. Ako sa katao, naulian sa iyong panimot. Dili lang ko mangutana kung kinsa pa kining klasiyas mga tao. Nga ni patay ka Grita, kinasayod na ko kung kinsa mo. Ay, kadugay pag nakagawas sa duhan ako kaubas kwarto ni Grita, oy. Amaw ni mo tawahan, oy. Pagkahina lang yung mga lihok. Anin lang yung ko din eh. Magpa-antaw-antaw spultahan sa kwarto ni Grita. Wow, ni kulpa. Mag-stand by ko na yung dugay. Kailang sunog mag-uniformis polis. Uy, may pinapultahan sa kwarto ni Grita. Wala. Usa katigawang lalaki kailang bigawas. O kasi kusok ang milakaw. Yan siya payong din eh. Okay. Wah, bisa ilo ti kawang. Usam kini tapoy. Wa ma magagawa sila si Roger o si Danny. May doktor kami sul si kwarto ni Grita. Ay kipangkunan na ron. Usam kini tapo sa duwag. Ako kauban, wa mo gyud mo kawas. Ginoo ko. Duha ka tao kini nga. Nagsulob og sinina sa doktor ang nagbayadwa ni kinabuhi. Jesus! Ginoo maluloyon. Ang ako pasyente. Nabulat sa dugo ang naong og patay na. Tabang! Tabang! Tabang ka mo! Ang pasyente na sa room 193 gipatay!
Og dumilaing duha ka taong nagbayad ang patay sa tabang! Tabang ka mo! Okay, targa na yung plasok, targa! Bidang ito mo, ano? Napatay nila si Grita, ban patay sa sila duha si Parts Roger o Parts Dani. Wala, klaro na kayo. Nga ang bantay at tiguwang ang nakapatay lang Roger Oblidani. Oh, sakyanan sa pulis kayong ating kasugat, Parts, kinat! Klaro na lang nga turumbo sa ospital nga tuwa si Grita ang mga pulis nga ato'y kasugat kanya. O, naukay na ron itong tanam tungkol sa mga patay. Yawa, oy. Happy na to. Dito yung mga pulis na. Kuyawan mo! Ayaw ko sa taon mo, para igaw natin sa kasugat, kuyawan mo! Dalawan ko, Si Fernando, kinahalang masayo na yun si Nene. Duha ka tao nga nagsininag pagka-doktor ang nagbayad patay sa room 193. Ibang pasyente ba may Patay si Grita. Piyawag na ko. Ipatay nila ang sungkong higala. Ito sa kuha na kita. Ang mga pulis, lingin ako. Di lagi ko mapakita. Lahi nga lihok. Ipayungyong ko ang akong kao. Pinag-iwasan si Grita. Gipundoan lagi nila ang ilang atraso na ko. Wala yan si Grita. Patay na siya. O klaro na lang ang Big Boss ang nagpapatay kaniya. Iyan mga sakop katong nagsulubog sinina sa pagka-doktor. Si JR, hain mga siya. Unsam kayo mation kung masayod siyang napatay na si Grita. Ang tumboy nga nahigugma kaniya pagayo. Kanang kwarto nga naidang ang polis nga nagbantay sa gawas. Muna ka na ang kwarto sa butan kong amahan. Ang kriminal o manlulugos kong amahan. Unsa? Mao ka na, Brando. Adto na lang ko sa bayo niya magpakayos sa akong samad. Magpadaan na lang ko og doktor nga mao'y makaatiman ako sa bahay. Naanan ni mo, Big Boss. Pero, nganong ato magkasabay magpaatiman og doktor, ha? Dili sa ospital. Hadlo ko, Brando. Nga tingali og kalit nga mo nga si J.R. Risuelo ug iya akong tiwasan. Unsa? Ano? Dili na may tabo, Big Boss, oy. Unsa man ka? Naidaghang pulis nga nagbantay sa gawas ng imong kwarto. Elena? Kumusta Elena? ang utang kong amahan? Elena, unsa man ka? Kaisugod nimo. Talandugon pa ba ang kahimtang si mong amahan, ha? Tingalig mabugat siya. Hinaya ko na ng tono si mong sinultihan. Ayaw ka malaka, Brando Police. Kaya ang daotang sagbot sa katilingban, dugay nga mamatay. Elena! Mauna ba na inaanay mo sa pagpakigrelasyon mo antong J.R. Risuelo? Nga nakatuon ka sa pagsukol ako. Huwag kay batasan nga pagkanak. Nakaako ka sa pag-ilad ako. Ipatuo ko nimo nga gibihag ka sa animal nga J.R. Apan inyo lang di ay kung gidrama. Magpasalamat ka. Wa ko mamatay sa pagpusil sa tumboy nga Grita. Dili ako ang angay nga magpasalamat nga wa ka mamatay sa pagpusil ni Grita. Kung dili, ikaw. Bullshit kang pagkaanak. Tuwa ka na noon mo dapig sa laing tao. Wa ko magdaw nga ingon ka ba di ini Daddy Manolo? Nga usa ka daotang klase sa tao? Mas hayop ka pa sa mabangis na hayop sa lasang! Animal! Dako ang akong pagmahay sa kahitasan. Nganong ikaw pa ang nahimo kong amahan nga usa ka kriminal o malulugos! Unsay? Inyong ginugo si Grita sa wapan ninyo siya dada sa napit nga ikasabutan nga mag-abot mo! Gitabagan ninyo paglugos si Grita, mauhinungdan nga nagwala siya o gipamusil mo! Ang mas maayo pa ang namatay ka na lang manulores niya sa dihang ipusil ka ni Grita!
Elena! Wa kay hinunggan nga pagkaamahan! Wa kay ayo! Nautan ka! Nautan! Elena! Elena, ikaw na! Ayaw ingna niya na pagsulti ang imahan! Wa kay ikabawos nga pagkaanak. Mas gipalabi mo ang mga tao kay anak ko. Big Boss! Big Boss, ayaw! Bato niya ang galikon, ha? Doktor! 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 Mas mayo bang ikaw ang mapatay na ko. Pati ako, Elena. Pati ako. Kaya nang kako'y hinungdan nga pagkaamahan. Pati ako. Dalianan ninyo ang pasyente! Nagliso sa ginawa! Dalianan ninyo, doktor! Ikaw yun na! Gawas! Gawas sinis kwarto ng daddy mo! Gawas na yun! Diyos ko! Pasaluhain taon ko kung nakasaha ko sa kong paghingan o dili mausa ko amal. Pandili ko lang yan madawat kiniyang pagkanautan. Huwag si JR. Masaya, siya ang bukat karon sa kong kasing-kasing. Sa ako amahan. Siya! Musa pasaluha ako, Diyos ko. Pasaluha ako, Diyos ko. Si Manoy Tomas. Huwag siya nakitang patay lawas dito sa kwarto ni Greta. Siya lang makatubag malibot kong masayran karon. Si Manoy Tomas. Si Gerta. Kumusta nagkakaroon ng patay niyang lawas? Kaluoy niya. Naluoy kayo ko sa iyang ginangatan. Manoy Tomas! Manoy Tomas! Si JR. Siya karoon na nawag. JR! JR! Maayo daw nga niya siya. Naibaw na baga siya sa ginangatan ni Greta. Nakatagpilaw mong gugunad itong igayon na. Ugmaw na ako nakita sa akong pagmata ang duha katao nga nagsulobog si Nina sa pagkadoktor. Ug ang usa, nagkupot pa sa iyang armas. Mao kadto nga, dali ko ni bangon og gibirahan ko dayon ang usa. Kipatiran ko ang nagkupot sa armas. Og nakuyapan kini. Og naglayog kami sa usa niya kakauban. Og nalupig ko kini. Og ako napasilan. Sa dihang naulian sa panimot ang usa. Giposil ko kini. Og pagkauman, mao na lang akong nakita si Greta nga nagkadugo na ang iyang naong og wa na kini kinabuhi. Mao kadto nga dali na lang kong migawas sa kwarto og midagan ko palayo. Klaro na lang. Ng mga tao sa Big Boss ang nagbuhat na ini. Mulang, wa nilain nga makahimo ni gawas lang nila. Wa pa matapos ang away ni Tomas. Wa pa sila mudaog. Usa magbantay silang tanan. Unsa? Ginoo ko. Patay na si Greta. Mao na, nang Marta. O niadto ang may ginikada ni Greta. Kikuha ang patay lawas ni Greta. Na-hospital na si Greta. Ha? Matod pa sa taho nang na-admit ko si Greta kay samdan agi sa pagpusil. Usa ko kabatan-on nga lalaki og tiguwang ang nagdaan niya sa ospital. Apan nakita lang kini nga patay na. Og may daing duha ka lalaki nga patay usab sa pribadong kwarto sa ospital. Diyos ko. Pagkaluoy ni Greta. Nya, may nakuha ko nga ID og telephone number sa impitaka nang og gitawag kini sa mga pulis. Og bawo na to. Mito nga dayon ang magigikanan ni Greta. Og nang angay magbantay karon si PGR. Oo, nga naman. Tungkol kay siya karon ang ginudahan sa magigikanan ni Greta nga may kalabutan sa pagpatay kang Greta. Waldo! Mao kay gituan ako karon ng Marta. Nagkipinusila gyud sila si PGR uban kang parts Greta. Tali sa mga sakop sa sindikato. Og nasamdan si parts Greta. Mao nga nalanig sa ospital. Naglaban na kining uo ko ng mga pangitabo karon Poldo. Gubot na kayo karon ang kinabuhi ni JR. Pastilan.
Sa dyo kay mahimong linugdangan ining pagpakibangga karon ni Pars GR sa mga tao sa sindikato, no? Nang Marta? Mauna kini ang resulta sa imong pagkabugoy, Greta. Sa pagsige mong paduuli atong JR Suelo. Siya kinanakaingon ining imong kamatayon. Okay. Akong mga pasubo sa matay ni Greta nang. Maayo kay ni Kapoldo. Sir, kining tawhan na. Usa di sa mga suod nga higala ni atong JR Suelo. Nang Pinky, anong taon ka? Ay, kung iapil ng itabuan nang ha? Huwag ko nabot ni nang. Ba't ko nabot nang? Wag yun! Unsa? Gidakas mga pulis? Oo, mau na ba, GR? Ila kong gipick up gahapon, oy. Kay ilag yun lagi ko kapatuganon kung asa ka nila mapick up. Kay ikaw magiging ang gitumbok sa maginikanan ni Pars Greta nga may kambigitan sa kamatayon ni ini. Pero, gibuhat yun ako ang tanan, bay. Nilimod yun ko. Ang amo sa gipahamag tika. Mao to nga ilag kong gibuhian. Pero, nibaw ko, Parts, gipanidaan ko karon sa mga polis. Parts, tuani ko, be. Unsam gina tinuod ganito mo? Ha? Nganong nalandig mo sa ospital si Greta? Di ba? Dito man siya sa mga kamot sa Big Boss? Ha? Bayar? Ha? Ingon din ni Ana ang tanan nga nahitabo? Hayop ang ama ni Elena. Kaysa wa pa nila dada si Greta sa dapit gamugi kasabutan. Ila na din kitabangan sa paglukos. Itong salbahis nga pulis nga si Brando. Pida, no? O niya, di naman dayon ang yung plano ni Elena nga magpalayo. Dili na. Ug ako nagdididaan si Elena. Gadi na magpakita na ako. Ha? Uy! Kuya, wag. Ambot yung pasabot, bay. Nga, tapuso na nimo ang inyong relasyon, Elena? Ha? Bajar? Kung ang among relasyon, ang mamahimong babag sa papatay ko sa iyang amahan. Mas maayo pang magbuwag mi. Magkalimtan na lang mi. Kadalion ko ning tanan. Kinahanglan nga matapos ko na ang kadautan sa iyang amahan. Bajar? Mayo! Uy. Mayo nga daw! Kadit ha? Mayo! Kadit ha? Kaya kung tanawon, bay. So, Ayo. sining ngayop kitahuran. Wa! Diyos ko! Pats! Patsal! Tako bay! Tako! Naiba polis! Tako! Sa? Nagsulti ka ba sa tinuod, Paul? Ayo, lagi si Roy. Wa din si GR. Abisig inyo pang sudon ang mga bay, yung siksikot di palibot. Or mutuog din mo nga, wa ko magbakak. Ngig, baktak na ang taho ngayon na dabot, oy. Mao ba? Musa kami. Mga kauban, sakunta ang bahay ni Puldo ug siksikunta ang tibok palibot. Usakpan ka mo si GR. Tago to, Francis. Kunti ko mapil ng kapiso. Yak, di ka niron. Usa? Nganong mura ka magnakurat? Akurat, di. Kanim di ko sir, walang kong makurat pirmi. Wasir, basa bala, wasir. Wa may nakita nga JR Resuelo sa sud ning inyong bahay. To, mga kauban, tala ka mo. Ay, salamat. Iwag yun na makita sa PGR. Pero, hain magkaritago sa PGR. Nawa mo siya makita sa mga pulis. Gusto. Pasituasyon dito na ako. Bay Puldo. Wa! Ay! Pasal! Daan pag ko nga dito katago sa may kisame. May dako ang buslo sa kisame. Dito sa may kusina. Wala ko lain nakita ang kataguan. Apan ko nila ko nakita, makigpinusi lagi ko nila. Kaya dili ko magpadako po pulis. Samtang dili ko pa mapatay ang Big Boss. May naroktok. Uy, Pasig na malik ka mga pulis. Relax ha. Dili kayo mga pulis niya. Usa tingali ni sa atong masilingan nga nagsusi sa nitabo. Kadita, ikaw mabiyan ang putan. Kadita, yun. Dili ka na nga. Pasalipon na niya sa gamay ang kurtina. Sige, Bay Puldo. Tiri! Ikaw! Bay! Bayjar! Dali, bay! Oh, ikaw! Ba't yun na kagalimalan ka? Ba't yun na kagalimalan ka?
Greta, buhi ka! Buhi ka! Buhi ka! Oh! Sigrita ko! O bibangon ko sa gisadladong langon, harong patyon ka! O kay ikaw na kaingon nga namatay ko! Nakalihay ka sa kuskopatin, ha? Kinang imo! Pinsa ka. Iksuon ka ba ni Greta? Ikaw ba ang giingon ni Greta? Nga iyang kaluha? Nga nabuwag niya sa gamay pa? Buhi ining kamot ko! Buhian ko ni. Basta magpuyo ka. Wa ko isa sa kamatayon sa imong kaluha. Di ko rin mabuhian, ha? Uy, uy! Gusto ka ganyan mo patay na ako, ha? Sige. Uy, ala, bay! Yan! Gusto ba ganit mo? Tumis mo armas, uy! O naman! Bayod ka! Magpalaban ka man yung pistola! Oh! May nag-iisa na mo yung armas ko, ha? Abti ka nakasawa sa pistola nga akong gitsa. Gusto ka man mupatay na ako. Sige. Pati ko. Pusin ako. Tinood! Nga tungod ako namatay siya. Ang konon ko na! Apanwa ko sa suguan na magsigig sunod-sunod ako. Aron mutabang na ako. Mutabang sa magpatay sa akong mga kaway. Halos sa tanang higayon. Gimaymayan ko siya nga dili mo ambit sa ako mga problema. Kanunay ko siyang ginidan sa pagpaduol na ko. Si Poldo nahibaw niya na. Apan gahil sa ko. Mao nga nahitabo na hinuon. Namatay siya. Nakaangkon siya masakit nga kamatayon. Gilugo siya sa mga demonyong dagko. Sawa pa siya patiya. Pero ay kabala ka na eh. Kay panimahos ko ang kamatayon sa imong igsuon. Apan nasuko ka magkana ko. Ako ang imong gibasol sa iyang kamatayon. Sige. Pati ako. Ug ikaw na lang unya mag-inusara sa pagpatay o pagpanimaw sa mga tao nga mipatay ni Greta. Ug sa tanang mga kriminal sa tanan ako mga kaliwat. Kung sa pa'y gidugayan mo. Pusin ako! O sige, dili ka. Adto na ko. Igol ako nagsusi, ibay Poldo. Kung tinuod ba, nga naa ang hayat ni Greta sa inyo. Arin ako. Karoon pa rin kumainum-num na. May kaluwam na espats Greta nga. Gamay pa nga nabuwag niya nga dito sa Manila. Ikaw rito. Kasi di ganito yung ngani mo, day? Ikaw? Kasi ganito yung ngani mo? Ikaw ba itong kababata naman ni Greta, di ba? Katong upaw? Nga sipunon kayo? Oo, ako to. Katong sigihan lagi na akong sukmag. Kaya pataka lang pangihi sa mga tubangan. Patapot, limot mo ka na, day, oy. Poldo ko nga, day. Ay, kung sige tawag day, ha? Kay di ko babay. Laki ko. Ha? Wa pa mo magsulti, ha? Human sa lubong ni Greta. Dagan ba ko pakisultihan ni mo? Ha? Nawatan yung pistola. Nawatan yung pistola itong pikot ang mata. Human sa lubong ni Brad Pitt, ha? Palikon ka. Si Bata. Siya din ang kaluha ni Greta. Huwag yung kalainan ng tsura na. Siroskapi yung kayong ilang naong. Pag siksambayhana na. Tanaw ba na ako? Mas abti o mas maayos yung mga mo kay ni aning parts Greta. Kaniadto. Malipayon kay ko nga nagpuyo ining maong panimbahay. O basa ko amahan. Nga nagpatuong usa ka Diyos nun og buotan nga tao. O gusto sa nakalipay mag-ayon ako. Mao ang babae ang giisip kong inahan. Nga mao si Yaya Dolores. Apan wala si Yaya Dolores. Og si Daddy. Wala'y lami. Kini nga akong kinabuhi. Ganun nga pa mo? Di bagiing na tabo nga pagmiya mo din sa bahay? May nangitan dadi mo sa gawas, ma'am. Oh, kinsa siya?
Unsa ka? Unsa tuyo mo sa ko amahan? Unsa? Mao ba kini ang bahay ni Manolo Resgonia? Oh, mao ni. O anak ko ni Manolo Resgonia. Anak ka di ay ni Manolo. Oo. Kinsa ka? Nganong nangita ka man niya? Ha? Nganong nangita ka sa way hinungdan kong amahan? Ha? Huwag ko ni mo ito pagka. Kinsa ka? Ako si Claudia, ang igsoon ni Manolo. Unsa? Ikaw? Iyang igsuon? May igsuon na siya? Mao ba, Brando? Mao ka na, Big Boss. Ugma, makagawas ka ng ospital. Misugot na ang doktor nga, adto ka lang sa bahay magpatiman sa imong private doctor. Mas maayo kung mao ka na. Kay mura og musamot kog kaluya din sa ospital. Oh, so, sila din ang pultahan. Sige na, doon rin. Dali, Magno. Ibos! Asawan. Ibos! Oh, ano niya ka, Magno? Kung sa ituyo mo, Gipalaya sa miss imong anak sa inyong bahay. Ibos! Gipalayas ko na sila ni Elena, Big Boss. og nga nung gibuhat man ka na ni Elena. Huwag niya ko namin ang patayan sa inyong bahay. Kaya matod niya. Ang kriminal o manulugos. Niya ako sa ospital, Big Boss. May babayar bang tuwaro sa inyo, nangita ni mo, Big Boss. O gipalayo ni Ma'am Melina. O ikaw ba ang ipangita, Big Boss? Babae? Nga nangita na ako? Kinsa? Suma sa mong nadungog sila pagsulti. Siya ko no si Claudia Resgonia. O ang imigsoon. Unsa? Niya si Sister Claudia? Maayo kay niya ka na diya. Unsa man? Karon na ba tamusong sa atong mga kaaway, ha? Dili na tamusong pa sa ilang hideout ni Tomas. Dili na ko gusto nga doon na pailaing kinabuhi nga makalas. Gawas pa. Langay na. Si Manolo Resgonia ug ang pulis nga si Brando mo i-target ko karon. Muhangyo lang ko ni mo, JR. Muatake lang taga-usa sa hideout. Una ta murumbo sa itong target. Gusto kong dali. Magkuyog ta. Pangitaon ta kung asang ospitalan na admit ang Big Boss. Iwasan ta siya. Undom na kapribado ospital ang atong nasusi. Apan way Manolo Resgonia nga na-admit. Dagang ospital ng syudad. Dili ta mamauli. Kung dili ta matutulan ug mapatay ang Big Boss. Dili kay siya lang ang atong patyon. Lakip na katong pulis nga si Brando. Abdi dayon ang pultahan, Nining Van. Pero ni katuban ko na siya. Relax lang, Big Boss. Relax lang. Basig mabughat ka. Sige, Kirat. Ablihin na ng pultahan ng van. Sige na, pagdali. Sigam ng mata ni mo, pagdali. Ilahos ka ba na mo sa imong kwarto, Big Boss? Oh, o pagkahuman, tawag ka si Elena. Ang sa'yo na mo karon. Na nasaran mo naman nga tuan na ang Big Boss sa ilang bahay. Di nato nila ngayon ni Tomas. Ato sa ato siyang bahay. Ug patyon ta siya. Patyon tas Manolo Resgonia. Karon gidayon. Sige. Maayo kay padung na mo gabi. Maayo na sa gabi ta mulihok. Aron ko magkinaon sa makaliot-liot ta og suot sa ngitngit. Bisan pa dayog atong natultulan ang yang naadmitan nga ospital. Maglisod gyapon tag-atake. Tungod kay daghang mga pulis nga nagbantay. Pilar man to mga pulisa. Tanaw ko, wam to kaburog na po. Pero dili ko gusto nga ikainkwento nato ang mga pulis nga wilabot ni Tomas. Nahibaw ko nga si Brando ang nagbutang sa mga pulis dito. Ug wa masayod ang mga pulis kang ilang bantayan. Dako sa sindikato ug usa ka kriminal. Ug labaw nang wa sila kasayuran. Nga ang ilang labaw nga pulis
Jautan. Kung sa gutom sa kumahimo. Kung kalikayan ta nga ikainkwentro na mga pulis nga tarong, ato ka na buhaton. Pero kung mapiki na ta, huwag matratas mga pulis na mugukod niya nato. Dili ba lang yapon ta musukol ha? Magpatara ba lang ta, JR? Buhaton ta ang tanan nga magkalikay ta, kutob sa mahimo. Apan kung mahitabo man ang imong gingon, dili gyud ko magpadakop sa mga pulis ug dili gyud ko magpapatay ni Tomas. Diyos nga maluluyon. Hingon di ay ni Ana si Manolo. O, Auntie Claudia. Mao nga hapit agad mauwa ang pagtahod ko niya. Gusto ko na ginunda siyang kasilakan ug dili na iluhong amahan. Apan mo patig babaw kino nga akong pag-ila niya. Nga siya ang tao nga naghatod nako ining kalibutan na. Aron makakita ako sa kahayag. Sige. Dad ako nga to sa iyang kwarto. Gusto ko siyang makita. Dad ako sa atubangan sa akong manghod, Elena. Yan na sila, Big Boss. Siya gyud kini, Brando. Naara siya. Auntie Claudia. Brando. Gawas una din niya sa akong kwarto. Matuman, Big Boss. Gawas ning akong kwarto, Elena. Gusto kong makigsulti sa imong iyaan nga kamilang. Ngano? May mga butang pa kamo nga panagsultihan. Nga dili ko angay nga makadungog. Dinhi ka lang, Elena. Gusto ko nga makadungog ka sa tanan namong panagsultihan. Kumusta ka na, Manolo? Ang igsuon kong bugoy o badlongon sa pamilyang Risgon. Ikaw ang akong pangumustahon. Kumusta ka na, igsuon kong bright? Nga kanunay mo pasakit og sulti nako. Hinungdan sa pagkasamot sa akong kabugo. Manolo, pagkawa ko magtahuma. Nga hangtod karon. Gipuy-an mo ang kaliputan sa pagkadautan. Buhi kapag hani. Gisugba mo ng daan ng imong kaugalingon sa mga init nga kalayo sa impyerno. Gisultihan ako ni Elena sa tanan. Sa tanan gyud. Sa imong pagkadako-dako sa sindikato ng syudad. Sa imong pagkakriminal. Ug sa imong pagkamaglulugos. Gipatuo mo pa ang imong anak. Nga patay na ang tanan mong mga kaliwat. Hangtod asa kutob kini imong pagkadautan, Manolo. Hangtod asa. Hangtod sa akong kamatayon. Manolo! Og ikaw, hangtod asa kutob ang imong paggiubit sa akong pagkatao. Nga ako, way ayaw na pagkaigsuon. Nga ako, bogo, ug way gamit ining kaliputana. Tanawa ko ng imong pamayhon, ikumparar na ko. Bisang dili ka pamusulti. Apan sa imong bayhon, maila kayo nga nagpuyo ka karon sa tumang kawadon. Oh. Nga maayo lang gani og makakaon og makatuloso sa kaadlaw. Kasultihan ta ka. Ang itsura mo karon, mura ka og makilili mo sa kadanan. Manolo. Oh, bugo bitaw ko. Way gamit nga pagkatao. Bugoy og barumbado nga pagkarisgon niya. Napansultihan ta ka. Karon dayon, mahimo ko kayo ikaw nga tabunan sa akong kwarta. Ug mahimo ko pagani ikaw nga dauban sa akong kwarta. Dugay ko na kamo nga giisip nga patay. Tungod kay wa may pagmahal nako nga inyong manghod. Kay matod pa ninyo, ako rin nalahi sa inyong pamilya.
Kay ako, usa ka taong way kartiyo. Nga ako, usa ka bugo. Bugo o way utok. Manolo. Kay nga no, sa badayin ako, nga gipagkatao ko nga usa ka bugo. Ha? Dili na ako kagustuhan nga mataw nga usa ka bugo o manang Claudia. Kung doon naman kamoy basulon, way lain. Ang Diyos, nakapati ka ba? Ang Diyos, manang Claudia. Manolo. Kamu, manang Claudia. Kamu akong mga mahalas kinabuhi. Mauro sa bang nagtukmod na ako aron mahimo kong hingpit nga dautan. Tungod sa kanunay ninyong panghingan ako og bugo. Mga kaingon na maglagot ko kaniadto sa mga taong bright. Ug mo hinungdan nga nasuko ko sa amahan ni G.R. Resuelo. Mao si Manuel Resuelo Sr. Tungod kay bright siya. Nasina ko niya. Kaya hantod ang babae nga akong gigugma. Tuka mo higugma niya. Hinungdan nga milayas ko ug nagpakadautan pagayo. Hantod nga nahimo kong usa ka banggiitan nga tulisan ug kriminal. Manolo. Kung nakasaman mi nimo, tugod sa among pati ka pagtratar nimo. Pasaylo ami. Ug ikaw, wa mo lang untahi mo nga nautan ang imong kaugalingon. Nanlimaso ka unta, nga di madaog sa pagtintal sa yawa. Uwahin ang tanan manang Claudia. Dautan ako. Busa magpagkamatay na lang yun ko nga usa ka dautan. Ug ikaw, kung mianay ka man aron sa pagpangayo o kwarta, bunat, kung pilay imong gikinahanglan, kaya tagan ko ikaw. Ug pagkaw man, palayo, ug ayaw na pakita na ko, aron dili ka maugda sa akong magkadautan. Gawas pa. Dugay ko na kamo nga giisip nga patay na. Wa ko mo ani, aron sa papangayo o kwarta badol. Muwa na ko magkinahanglan ta. Kay nag-inusara na lang ko. Ni ako, aron anhin natipon og payo uban ibo. Sa pamasin, nga mabira ko pa ikaw gikan sa mga kabuti sa tanas. Sir Brando, niya nang duha ka van nga sakaya nga to mga kauban, sir. Payo nun nga niya sila. Dilit na mo kumpiyansa. Kay basin ug kalit nga muso sa G.R. Resuelo. Mayo nang andam ta. Sir Brando! Sir! Ah, sige. Suod mo bay. Pangaw na mo dito. O pagkauman, bantayan ninyo ang gawas. Basing muso ang kaway. Oh, sir! Oh, tanan mo mga parts. Pagawon sa ta. Kunya, mag-inom tagamay para kondisyon. Hoy. Dili maghubog ha. Timanin ninyo. Dili basta-basta kabilidad nga itong kontra. Aw. Musong ganito, GR. Kung bati mo yun ba? Ay daghan ko ito. Ulang, butihon yun ang lawas nga maigos mga bala ni nga tong armas gyud. Butihon ngiga. Agaton duha ka kauban nga mao mipatay kang Grita sa ospital. Diin gipatay usab. Dili di si GR ang nakapatay. Ha? Lagi, sir. Di lagi. Diha ba mis gawas naglugaot. Basta yung katigo ang lalaki ang dali tayong may gawas gikan sa kwartong Grita gyud. Muna, sir. Tinood gyud. Kumanya ka gawas ang tiguang lalaki. Nagubot tayo ng mga tao kay patay na si Grita. Mana. Lakip na si Roger o Danny nga mo ipatay kang Grita. Mana, sir. Kun mao. Gawas kang Grita. May lain pa nga kauban si GR. Uy. Pila mangid ka dahil sila kabuok. Pila ka idgarbitay o kirata. Mauna ng mata. Ugmaan lang yung kuno nila ipalubong si Grita. O may gusto sa igsuwa ni Grita. Ngayang kaluha. Si Grisel.
May kaluha di ay si Greta. Oo, ug dito mo kuyo sa Manila. Tumboy sab. Nya, gwapa. Mayar ba kay mga mot? Katilaw mo ganun si Bajias Kumunigisil. At tulilik sa Bajiar, oy. Higo. Pero, okay ra, kaya nahusahin na yun sila. Pagkaluoy sab ni Greta. Tungod sa pagsige niya o paduol kang GR, na ang kunahinuon niya ang sayo niyang kamatayon. Maluoy yung kaayo kong maghunauna kang Greta, Puldo. Unsa man diyan? Ha? Adto na ba ta? Unay Tomas, sakto naron nga igikan. Okay, agad lang ko nimo. Ganihar kong andam. Ang imo na lang go signal lang akong ipabot. Tanan Tomas, adto na ta. Sulngo na nato na himutangan sa Big Boss. Kinahanglan mamatay siya karong yung gabi una. Okay, ikidaan tulo ka granada nga akong gilain ha. Kay di asa ko ako ah. Ambi. Sige, tanan oy. Ikay una ha. Magsunod lang ko nimo. Kay ikaw man ang nakatultol sa bahay sa Big Boss. Unay Tomas. Sunodin ako ha. Kinahanglan nga mamatay na ang Big Boss ug kadtong pulis ka bando. Aron makukuhaan ang mga taong sagbot sa katalingban. Tulo di mo kamukigsuhan, Big Boss? O ikaw rin bugtong lalaki? Hain man day ang usa kay igsuon niya, Big Boss. Ang inyong mga ginikanan. Buhay pa ba sila? Ambot. Wa ko mahibaw, Brando. Wa man sab ko mangutanan ni Claudia kung buhay pa ba ang usa na mo kaigsoon. Ingon man ang among mga ginikanan. Di na ko interesadong masayod bahay nila. Kaya wa sila'y kayuhan nga gikahatag nako. Dalo niya. Unsaom na ni mo ron. Dili mo ko na siyang biya din eh. Aw, naara niya. Total ay igsoon ko man siya. Mayo noon, para doon na sa'y ikauban si Lina. Pero kung maghatag lang gani unya siya og labad sa akong palayason ko gyud siya. Bahala og masuko si Elena. Magpasalamat sa ko og dako nga magpabilin ka dinhi ante para doon ako ikauban. Nakita ko nga nagmingaw ka lang dinhi sa bahay, Elena. Mao nga ubanan ko na ikaw dinhi. Labaw sa tanan. Mamasin pa ko nga matulid ko pa ang kinabuhi sa imong amahan. Gibati ko ante nga di na mausab pa si daddy. Why imposible kung ang gahom sa Diyos ang mulihok, Elena. Magampo lang yun kita. Nakasiguro ko nga dunggon na kita sa kahitasan. Ante, mangutan ako. Hain mo na yung imong pamilya. Ang akong mga apuhan, buhi pa ba sila? Patay na ang among mga ginikanan ni Manolo. Hasta ang kamagwangan na mong igsuon nga si Manang Erlinda. Mao ba di ay? Patay na di ay sila? O, Elena. Namatay sila nga wa makakita kang Manolo. Ug ikaw, ang kaugalingon mong pamilya. Asa man dayang imong bana ug mga anak? Tuwa sila sa Mindanao, Elena. Sa Pangantukan, Bukidnon. Lisod in taon ka ay umi. Wa ka ay makalampos sa imong pag-eskwela, ante? Wa. Kay nasakit man si lolo nimo og namatay. Mao nga wa ako makatiwas. Ug misunod sab og kamatay si lola nimo. Ug ako sa dihang nanguyab na ako ang akong bana. Gisugot ko na lang og nagminyo mi. Mao ba? Apan bisan pobre mi, Elena. Malipayon mi sa akong bana. Uban sa 5 na mo ka anak. Apan na problema lagi ko karon. Kay tuwa sa hospital ang akong anak nga kamanghuran. Mao nga mianhi ko og sipo. Kay nangita ko sa akong suod nga higala. Aron unta manghuwam og kwarta. Unya, nagkita mo? Oo,
Nagkita mi. Nahatagan gyud ko niya. Pero gamay ra. Ako na lang ning ipada sa pawn shop. Di lang una ako muuli. Diyan na lang na nimo ang imong kwarta, ante. Ako'y magpadaha og kwarta sa inyo. Oh, Ugma, mag-withdraw ko og kwarta sa bangko para mapadaha sa inyo. salamat ay Elena. Salamat. Daghan kayong salamat. Hangyoon talaga, ante. Dinhi ka na lang sa bahay. Aron, doon ako ikasabot-sabot. Unsa ganitong giingon mo, Elena? Ikaw nahigugma sa mortal nga kaawa ni daddy mo. Kinsa siya? Ug nganong nahimo man siyang mortal nga kaaway sa imong amahan? Siya si J.R. Risuelo. Ang katapusang kaliwat sa mga Risuelo, gagihurot pagpatay ni Daddy Manolo. Unsa? Padayon na lang sa imong pagpanaw sa laing kalibutan, Greta. Ug ayon na lang pagkundinar pa sa imong kamatayon. Tungod kay ako. Ako yung maningil sa mga tao nga may kutlo sa imong kinabuhi. Ako, Greta. Ipanimahos ko ang imong kamatayon. Grisel, akong mga pasubo sa kamatayon ni Pars Greta. Salamat. Ug usbon ko. Human unya malubong si Greta. Magsulti ta. Daghan kog angay nga masayra nimo. Tungod kay ikaw lang ang buktong tao nga makatudlo nako kung kinsang angay kong panimaslan yung kamatayon sa akong igsuon. Ikaw lang, Pulto. Okay. Layo na tagikan sa hayat ni Greta. Di na ta madungog sa nagbilan. Unsa ba ka ng buot mong pakigsultihan ako, ah? Di pag-iingan taman ka? Nga human na ta sa lubong magsulti? Kuan, nakita taman ka nga naglingkod na lang. Mao nga karon na ta magsulti. Okay mo ka. Di mo ka busy. Sige. Okay. Sige. Unsa man impong tana? Kaya akong tubagon. Lakturon ko na lang akong pangutana. Di na ko gusto og daghan pang pasakali. Kinsa ang mga tao nga nagpatay sa akong igsoon? Ug asa ko sila ikina? Bueno. Mao ni akong tubag. Ang nagpatay kang Grita, mao ang grupo sa dako nga sindikato nga galihok sa syudad. Diin ang big boss sa maong sindikato ang nagsubo aron ipapatay siya. Unsa? Apan, di gina yung atraso ang mga grupo, ha? Kung di, atraso kayo sa suod na mong higala. Si G.R. Risuelo. Unsa? O na, Grisel. Uy, Grisel, si mama ni mo, marang may tuyo ni mo. Sige. Human sa lubong lang kita magsulti. Para yung na sa mama. Dili unta ko gusto nga sultihan ka, Grisel. Panibaw ko. Nasukit-sukit tulog yapon ko ni mo. Ubang hinaot lang ko, Grisel. Nga dili kami sama kang Grita. Nga magkaangko ng unya sa sayo nga kamatayon. Oh, makalakot bihain na yung kayong tanga. Uy, Brando. Gusto na kong malagsik na yun. Hasol ni dili kung makalihok og tarong. Relax lang good, big boss. Paabot lang good nga malagsik ka. Asar na padung ba? Ang atong mga batos. Nakaposte na ba sa gawas? Oo. Dili na sila man dali kung pananglit mo song katong animal nga GR. Nahibaw ko nga dili gid siya mahimutang, Brando. Hangtod nga iya kong mapatay. Siya ang mamatay. Ug dili ikaw, big boss. Siya. Ang tiguang lalaki nga mao'y mipatay sa duha ta kabatos dito sa ospital. Kinahanglan nga mailhan siya. Iapil ta siya sa pagpatay, Brando. Oh, big boss. Oras nga mailhan ako ug matultulan tang iyang gistaran. Hipuson ta riyon siya. Taan pagi ko. Wa gid lagi mag-inusara katong JR. Daghan gid lagi sila. Ug apil na katong Grita ug katong tiguang. Wa pa gani siguro kung daghan pa gid sila. Wala na itong mailihang uban. Brando,
Unsa karon buto-buto sa armas nga atong nabati, ha? Bitaw na. Unsa karon? Di man lang. Basin og sila na karon si Tia Resuelo ang misong nining akong bahay. Ha? Brando, ayaw kong biyahe ha. Basin og kalit nga mabuto din sa akong atubangan si Tia Resuelo. Oo, relax lagi. Ayaw pagpangusuti basig mabugat ka. Sige, dini ka lang ha. Susiyon ko ang buto-buto sa gawas. Brando! Brando, ayaw kong biyahe! Brando! Brando, balik! Buisit! Buisit nga J.R. Resuelo! Dangan ka sa kong ginabuhi. Ang akong armas. Kuptan kong daan gini akong armas. Sige. Suway og sword nining akong kwarto J.R. Resuelo. Dili ka pasayloon sa mga bala nining akong armas. Unsa? Mao ka na, Auntie Claudia. Sa GR na karon, ang misong aron pagpatay kang daddy. Diyos nga maluluyon. Basin maapil to sa pagkaigo sa baga sa agabala, Elena. Pugnan ka sila sa ilang away. Pugnan ka sila, Auntie Claudia. Elena! Balik! Elena, balik ka ni! Tingali ang maigo ka sa baga sa agabala! Diyos ko, wala si maminaw na ko. Unti akong baton. Mahadlo ko musunod kang Elena. Basin maigo ko sa baga sa mga bala. Lain-duha nga akong napatay. Kapit na. Sino Tomas? Tuwala siya dito napita. Tomas! Kawan si Molto kilid! Tinuo ko. Naigo si Tomas! Giningin yung mga animal! Kamalol. Kang malusaigon sa balang ginawa kong abaga. Mukha man ko dito napita. Dili lang una ko magpapupa. Kay mahigon ako. Sino Tomas? Patay na tingali siya. Si Elena! Bawa na Elena! Ano dali ka ba sa mga sagabala? Bawa niya! Naigo ko. Pantay ka lang yun, J.R. Resuelo! Pantay ka lang yun, talibal! Buhi ka pa day ha? Kay naglihok ka pang animala ka. Niya ang panapos, J.R. Resuelo! Tiwasin sa GR Brando Police! Kaya irurot ko ang talabala ning Armalay, kagitiyon ko nimo! Elena! Ayaw paglangaw ha? Tingalig mo putula! Pabanggag yun ang imong lawas kung dili ka mapatuon ako! Kaba mga batos ni Manolo Resbornia! Why mo suway ang tiwas ang pusal ka GR kung dili mo gusto ang pustiloy ko kaning Brando! Dili mahimo! Iwasan ko yun si JR! Aron mamatay na siya! Oh, sige! Ipatid ko kayo sa Brando! Mamatay ka JR sa'yo! Hoy! Ikaw ron bitaya ka ron! Nabuang ka! Ipapatay ko na mo, Elena! Kamong tayan ng mga batos na buhit! Stood mo sa bahay! Pagdali! Ha? Kanay! Kasi bato na mo rin ha, sa Brando! Oo, sa pamanday! Mga kwanggol mong dago! Tumana ninyo ang gimando ni Elena! Sige na, pagdali! Sir Brando! Mga kawan! Tanang mo soday! Elena! Unsa kinigibuhat mo? Kung ikaw, Brando! Stood! Stood tayo sa bahay! Nabuang ka na yun, Elena! Ano? Gas! Oo! Lagi! Lagi na, musunod ko! Diyos ko! JR! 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 Ayaw mo! Ayaw ko ang biyahe! Maluoy ka, JR! Maluoy ka! Ipalayo ko din eh. Dada ako sa ospital. Dali, ipasakay ka din si JR. Pagparagtaksi sa unahan. JR! Diyos ko, wala siya muli. Wala siya matingog. Mas pasay mo pagpadagan sa driver! At tumiya doon ang pinakaduha ng ospital!
Lina, murag dili na makaabot sa ospital si JR tanaw ko. Basta! Ginawa ko! JR! Ayaw kong biyahe! Nagpitik pa noon niya puso. Ay. JR! Kung nagmayo sa may puso ko nga bata. Usa ka na sa mga kauban ni JR? Karon pa ko magkakita ni mo? Ay, yan na tamang sultaro. Dong, layo pa ba ang ospital, Dong? Ha? Uwa na mabalik si Elena. O pagkataka na patay nga ilagi sa kay Savannah. Mura og sobra man to sila po kapuwag. Pagkataka niya yung kontra ni Manolo. Manolo hain ka man intahon baliwat. Nga ang atong mga ginikanan. Pulos man magka-Diyos. Ug mahadlokod sa pagbuhat og dautan. Haban ikaw. Nganong ingon ka man ni inig klase sa pagkatao. Nganong man. Unsa? Mao ka na, Big Boss. Amo na unta nga tiwasan og rakrak si GR sa daan akong Armalite. Apan kalit kong gitiunan ni Lina og Armalite sad. Ambot og gihinto niya makuha. Otong nadagi ko na palayo ni GR. Wa na ko makauyon gibuhat ni Elena. Mura og babag na siya sa tinguha kong pagpatay kang GR Resuelo. Wa gid ko nahimo aron sa pagtiwas kan GR. Kaya ako may pusilong Lina. Na kung dili ko mutuman niya, patay ko. Di na ko tumanon yung mando. Brando, dili makamao nga mo gamit og armas si Elena. Imo na lang unta tong gitiwasan ang animal nga GR. Lagi. Dili makamao mo gamit si Lina to. Pero, kuya, mataghapan ba yun niya, mabuto ba niyang armas? Namuray ako. Naniguro lang ko, Big Boss. Buset. Unsa man. Mabuhi pa ka sa imong paminaw tong animal nga dako. Tanaw ko ato, Big Boss. Wala. Murag bugha na yun to. Hapla mga agi atong naigo na ko. Ang ako lang, natiwasan ng tato na ko. Ano paniguro ba? Apan tanaw ko? Wa na. Buhagay yun to. Maayo unta og inguni ana ang mahitabo. Kay animal bayasan inigimtang ako eh. Kadugay ba na ako nga nalagsik? Ay, na pagdali-dali, Big Boss. Na pagdali-dali kay. Malagsik na lang kapuhon. Og, unsa ka tong giingon mo? May usak ka kauban nga tiguang si JR. Og sa tanaw ko, doon na sa tuigong tiguang. Pero, wala na mo magukod aron tiwasan. Tungod laging Elena lagi. Makalagot yun kini si Elena. Nganong sa tanang lalaki na ning kalibutan na. Nganong kataw pa mang GR Resuelo ang iyang gikarelasyon. Nganong man. Mao ba? Mao ka na. Mamatay siya kung dili makuha ang duha ka bala nga miungot siyang tuong dugan. Kung mao na, paoperahan ta din sa labing madaling panahon. Lagay kayo sa gigos bala noy. Luoy kayo sa JR taraon. Di ba ka siya mamatay? Manong Tomas, tawag lang kong Manong Tomas. Elena, ayaw lang kay buong ha, nga nakaila ko nimo. Kanon na magugang isigutan ni JR nako. O nahibaon ako sa tanan gyud bahin ninyo duha. O bahin sa pagkontra nila og sa imong amahan. Manong Tomas, ngaro imo magikargaan og maayo sa JR. Aron manimaw sa mga nagpatay sa iyang mga kaliwat. Dili maayo kini imong gibuhat, Manong. Ang angay utan imong buhat ang bugnaon mo ang nag-alintabon niya nga silag. Kay dili magbunga og maayo kini iyang gibuhat. Kuan, dili lang una ta magsulti. Dili pa panahon nga magsulti tabahin ani. Si JR ang unahon tagatiman. Sa tanaw ko, wala siya maglihok. Tingaling mamatay siya. Kana, kay wa mo sulti ang doktor nga mamatay siya. First, okay ra siya. Apan, kwarta,
Nagkinahanglan ta og dako-dakong kantidad alang sa ospital. Mubayad ka bisan pila. Bahala nagmahurot ang kwarto ko sa bangko basta mabuhi lang si JR. Dili ko gusto nga mamatay ang lalaki nga akong gigong Manoy. Dili! Manong Tomas! Mao ba? Mao na, Big Boss. Nalubong na dito sa dakong hawan sa atong hideout ang mga patay. 14 kabuk ang patay. Pagkadagan di ayong napatay sa atong mga batos. Daghang yun. Pero... nakasiguro yun ko, Big Boss. Nga namatay Gus JR. Matay dili ba? Kana, kay wa mabalik si Elena. Buhi si JR ug nalandig na kinikaroon sa ospital. Ka? Aw, ambot la saga. Basta kay tanaw ko, magbuhagay gid lagi to. Aron sa pagsiguro, susihan ninyo ang tanan nga ospital nining syudad. Ug tiwasin ninyo kung buhi pa man gani kini. Big Boss. Lihok na dayon, Brando. Ipasusi ang tanang ospital karon gyud dayon. Manong Tomas, nga nang may balik ka. Lagaw na. Ipati mo na ka ng imong sama sa doktor. Ako di bahala din nga bubantay ka, JR. May balik ko, Lina. Kaya doon yung mga tao kung nakita paingon din sa kwarto ni JR. Basig mga sakop kini si mga amahan. Ang iya karon din ni paingon. Aron tiwas sa aming duha sa JR. Uwa man lagi, Manong Tomas. Basig di tingali din sa kwarto na JR ang rumba itong mga tao kayo nakita. O di tingali itong mga daotang tao. Salamat noon kung mao ka na. Ilina, pagbantay! Ay, ang doktor man dahil nga nagatiman ni JR niya. Doktor, kanus alas ka Diyos akong pasyente para maoperahan siya, ha? Buhatan ninyo ang tanan aron dili siya mamatay, doktor. Mubayag ko bisan pila. Basta dili lang mapildi ang kinabuhi. Milapas na ang tungang gabi, Brando. Kapanwa, pagyod mabalik si Elena. Mao ka na, Big Boss. Iyag yung giunungan ang mortal mong kaaway. Wa pa ba manawag ang mga tao? Nga itong gisugo sa pagsusi sa tanang mga ospital. Wa pa man, Big Boss. Oh. Big Boss. Ang imong igsuon kinimisod sa imong kwarto, Big Boss. Manolo. Manolo, milapas na ang kumang gabi eh. Huwag wa pa mauli si Elena. Kung wa ka mabalaka kung hain na siya, ako nabalaka na ko. Kung kabala ka hisgutan, manang Claudia. Sobra. Apan gahi o ko ka ng pagumangkon mo. Maayong pagkaliwat ninyong tanan. Nasayop ka sa imong gipanulti, Manolo. Ana amaliwat di mo si Elena. Nga magtuman gyud sa iyang gusto. Apan tinarong lang ang iyang tumo. Kay igo lang siya nagtuman sa politics iyang kasing-kasing, Manolo. Kung mupundo ka man lang din aron magdugang-dugang sa kalabad sa kong o. Mas mayo patingaling mubiya ka na lang. Huwag mo balik ka na sa dapit, kundi yan kagikan. Karon nga nakita ako nga dunay dakong problema kining baya. Di na kumubiya pa din Manolo. Labi na si Elena. Nagkinahanglan siya nako. Kung bahay ni Elena na nagkinahanglan siya nimo. Kana, mutuo ko, anak. Kaya nagkinahanglan siya o sa kababay nga ikasabot-sabot sama ka ni Adto sa iyang yaya Dolores nga misibat na. Apan kung bahin sa giingon mong problema ining baya nga gusto mong sulbaron. Ha? Wa kay mahimo. Ako kining maong panimay. Usa ang akong pagbuot ang matuman ni ining baya. Manolo. Kung kaniadto, dito sa atong panimay, kamoy haod. Kay matod pa, kamoy bright. Apan din sa akong kaugalingon. Ako'y haod, o ako'y bright. Nakapati ka ba? Manolo.
Diyos ko, sukat pa yun kagabi, kining kibate ko kakulba nga wa yung kumakasabot. Si JR, hain na mag-aasya. Tingali og misuong kinis mga kaaway, og napatay kini. Diyos ko, kung patay naman gani si JR, mas maayo pag-ibo na lang sa kong kuhaon. Mayo intag niyan siya. Aron doon ako masugo-sugo. Dili ko may mong biyaan sa JR. Mayo kay ikaw na kini. Human ka manawag sa landline, Inday. Midali day kong anhi. Mayo nang kay katultol ka dayon. Pure gyud ko nga taga Cebu. Mao nga nagatultul ko sa tanang mga sikat nga hospital ning syudad. Si daddy lang nimo. Siya ray akong gilipat. Maayo gani kay luya pa siya. Mao nga nagkalighot dayon ko. Dili ko may mong biyaan sa JR, ante. Busa ikaw ang suguon ko sa pagpalit og bakaon sa gawas. Og ihatag ko nimo nga akong ATM. Ikaw lang na kuha og kwarta ha. Ikaw lang na withdraw. Iapil lang niya kuha ang para ipada sa inyo ha. Oo, Elena. Maudi ay kini si JR Resuelo. Ang nahibilin sa ilang mga kaliwat. Nagipatay ni Manolo. Maayo kinabalik ka dayon, ante. Naaraman sa ubos ang ATM machine day. Hasta ang naninda og pagkaon. Niyara ang kwarta nga imong gipa-withdraw dayo. Kadiyot ha, kay ibutang ko una ning plastic bag nga gisudlan ako sa pagkaon. Sige, mga on na ta, ante. Kay gigutom na kayo kada. Kaluoy tao ni Brad Grita, oy. Namatay siya nga. Huwag yung katagi ang justisya ang iyang kamatayon. Ita, oy. Kung patuo ka palang uta ni Brad JR, sinagiignan ka nga, di magpadoon niya. Buhay ka taon ka ron, Brad Grita. Usbon ko kita. Padayo na lang sa imong papanaw sa lang kalibutan. Ug ayon na lang pagkundingar ka sa imong ka. Ngawa ka hatagi o kustisya ang imong kamatayon. Tungod kay ako. Ako ang maningil sa mga makasasaka. Di ko kiniidangop sa hukmanan. Ako'y masilot sa mga kriminal. Unsa, Inday? Mo na. Nabalag ako nga naguna-una atong tiguang Manong Tomas. Wala man siya mabalik. May sama na ba siya sa tuon niyang abaga? Kumusta na ka siya? Day. Basin okay na tingali to siya, uy. O mipaulit na lang siya sa ila. Lain ang kubakaroon sa kundugan, Ante Claudia. Ha? Nabalag ako. Basin katultulan siya sa mga bato si Daddy og kitiwasan siya. Day, Elena. Unsa? Nana, Sir Brando. Wagin mi JR Resuelo nga nakita sa tanang information sa ospital nga na-admit. Mga bulay og ninyo. Natural nga dili gyud adto ni Lina ang tinod nga ni GR. Aron paglikay sa kakuyaw. Ang inyo ang gibuhat nangutana mo og duna bay lalaking napusilan nga na-admit. Bitaw. Mau lagi na. Sir, mabitan ng gibuhat. Apan, saan nga wagyod lagi. Animal! Kana kayo pa mabalik si Lina. Nagpasabot lang. Nga buhi ka tong GR. Buset! Buset! Kung ingon niya ang imong gibuhat, ngawa mo dada ang matuod nga ni JR. O gipahimangnuan mo ang higala mong nurse information nga di magsaba sa kwarto nga nahimutangan sa imong pasyente. O luwa si JR. Dili lang kita mo kumpiyansa, Ante Claudia. Kay lisod na. Dili ko gusto nga mamatay si JR. Dili, Ante. Bart Grisel.
Karon nga nalubong na si Greta. Sultihin ako kung asa na ko ikita ang mga kriminal. Asa, Puldo? Tayo sa good parts Gisil. Para sa ako isang piti mo ha? Kay parehas ba ni parts Greta ba? Para sa kitawag niya. Kining parts Gisil. Hugot na ba yun ang imong hukom? Nga may maos ni tabo kang parts Greta. Sultihin na lagi ko kung asa ko lang kahibagat. Kay karon gidayon. Motaki ko. Ay lagi, motaki ka. Pero istoryahan taon na istoryahan tayo yung tarong ha. Di ba sa basta nang imong naanoy ang iyong pagkabaton? Di ba? Nasultihan ta naman ka. Nga usa ka dakong sindikato ang responsable sa kamatayon ni Greta. Nasultihan ako ni mo, ana. Og ayaw na ko lang aya. Kay gusto na ko nga makabaw sa itabo sa kong igsuon. Parts Gisil, ang tinuod, ayaw sabtang na binuang ko ha. Ang tinuod, igor ako nga nasayod nga usa ka dako nga sindikato ang kriminal sa igsuon nga mao ang mortal nga kaaway ni Bajiar. Pero wa ko mahibaw kung asa dapita may mutang ilang balwarti oy. Bugtong si Parts GR ang nasayod. Siya lang nasayod sa tanan. Kay makadaghan na siya mo atake sa mga dapit uban kang Greta sa buhi pa kini. Diindaghan sila og napatay nga mga sakop sa Big Boss. Nga mo'y mortal gyud nga kaaway ni Bajiar. Wa ka man day ayo eh. Oh, Abi ko kompleto kas kasayuran. Si JR. Dad ako sa himutangan adtong alman gid ako. Mao ba, Brando? Mao na, Big Boss. Wa din sa inyo ang imong igsuon. Ug klaro na lang kayo. Nga tuwa kini karon sa nimtangan ni Lina. Diin tuwa ang mortal tang kaaway nga si JR Risuelo. Big Boss, burag na pun-an na mahinuon na itong problema ni Big Boss. Kanian na ng igsuon mong babae. Busit! Magkalagot! Ayaw lagi. Ayaw lagi panguso. Himabugat lagi ka? Sa imong pagtuo, ikaw man yun ang nakapusil kang JR. Kung saman, may posibilidad ka nga nakagawas na siya sa ospital. Sa akong paminaw, murag wapagila ito kagawas. Apan, wa lang gid mo may bawi kung asang ospitala. Ang buti. Nagsusi naman kuno sa hospitalista ng hospital. Apan wa may DR nga ilang nakita. Brando, nagtuo ko nga niya sa labing duol nga ospital gikan din niya sa bahay nalandig si JR. Basta lakaw. Susihan ni og balik ang labing duol nga ospital gikan din ni sa bahay. Ug ayon lang mo pagsusi sa information center. Kibasin o gikasabot ni Elena ang informasyon nga dili ipasaba ang naimutangan ni JR Risuelo. Lihok na yun, Brando. Matuman, Big Boss. Karon na yun. Susiho na mo pagbalik ang mga ospital. Ustinga na mo ni. Ug paabuto na mo nga makita na mo sa palibot sa ospital ang imong anak. O ang imong igsuon magka nga magawas. Ug anha na may lihok. Nakagawa sa ko sa ospital ako. Marunong ko ta. Ato ko magpagkaayos. Gawas ay. Musamad ko kaluya din sa ospital. Ay! Nasamot na niyate. Kadanghag ba ni mong tigwa nga ka, oy? Di mo magtanaw sa imong linaktan. Imong ginaktan. Sorry kayo, undo ha. Sorry kayo. Ay, may gilingi magugo sa loyo. Hamang ako makabantay. Ay, huwag naman sagog ka. Sige. Sige, pasayloon ti ka. Pero bis, sakita, oy. Bisit. Agoy. Napagantog ng tigwang. Nakabang ka na hinuon ko og tao ta. Tungod sa akong nakita ga. Sakop na madulong nga akong gilikayan. Magdali ko. Kaya nagkasiguro din ko na iya kong gisuntan. Kaya iya kong nakita. Diyos ko. Di lang unta ko niya masuntan. Di lang unta. Hindi na gito siya napita pa ingon. Ni agiday din ang ospital na madaas siya na. Kani man ang igsoon sa Big Boss. Dahil napita, muli ko ako.
Agay na nasad bangga. Buang. Piskot. Parts butod. Aray! Karaan! Butod karon. Unsay karaan? Karon pa ka magkita-usap niya may mga karaan. Sige ko nabanggaan ni gawasan ako. Sige ko kabanggaan. Kapilang naman di ka nabangga. Kadwa ka. Hala, pastilan. Abot ka kapito bangga ang hagis ko. Abot ka kapito. Hagis ko. What's me now, God? Buhi ka pa di ay. Ano na yan ka sa ospital, ha? Nga na siya ka mag-work sa ospital. Wak! Wak baga mo! Kita na ibindahin ng tuhod ko. Agis pinsilan antong grita. Ow! Kanya, work! Ha? Pakot ka buwangan ka mura mo. Work karon. Patsuko ka. Dako ka na ako. Sa mutan na pamangka, binay ka na nung karon. Nalimot ka nga kuya ba na tondo ha? Hawak mo Limot ha? Hawak ko nga. Bagay! Agay! Buwag! Biskot! Rapatos na mo. May magpatay tapos pitay. Kani, ha? Patayong tani! Unsa? Ikaw makipatay ka na ako pas butod. Ay, nyara. Sa inyo na. Mingon akong samada. Ay, ha? Tokong na ko sa Tuloy balik ron. Patay taron. Wala sakit. Patay ha? Ay. Kana. Tawan. Tata sa kanan. Dali na yun. Wala. Sakit kayo. Una dito. Pakto na nung karon. Lambi-lambiro ba tayong naong ni mo? Dali na yung pansukot na tayo na. Agoy. Malasa rin yung pagkagawasa, oy. Mapagkagawasa ko sugat kung may nganin nung disgrasya noon. Mingul-ngul lang ba kong samada. Wala, natandog na ni. Pagkabangga na mo itong tiguang. Uya, pusban pang paspitay. Agoy! Unsa biya day? Bangkong biya ko rin kinabuhi, oy. Tuhe! Agay! Nadagman! Agay! Uy, si Edgar bitay kining nagdagan pa ingon din eh. Hain kang iyang mga kauban-uban. Kumusta naman ka ang iyan na to? Sir Brando. Sir. Lalo, usa nito po? Nakita mo ba siya, ha? Sir Brando, nakita na mo siya. Unihan na to ron. Kita ba nga nugdaan nila nakirat? Kay maglisod og lakaw. Mayo! Kay buhi pa rin sa inyong nada. Good work! Malipay ka na niyang big boss bitay. Sila na ka nang napaingon din eh. Huwag may gagak sila. Sa katapusan, nakuha ta naging kaugbalik. Niya si JR Resuelo. Di man ko si JR, sir, ay. Di manggod. Unsa? Unsa din si JR? Kinsa man na niyong gida? Tanawa. Klaro kinsa na. Sir Brando! Si Berto Butod kininyong gida? How are you, sir? Mga boyset mo! Pataw, sir. Mamulayong muna ko! Boy, pwede sa sir ni ano. Si JR ang gusto ko nga itong makuha ang mapatay. Ala. Mamatay baguta. Maoy gusto ko nga mamatay si JR Resuelo. Animal! Diyos ko! Si Bitay ka tayong malakita, ante. Ewa may laing na Bitay og suwa nga. Bato si Daddy. Gawas si Edgar, Bitay. Hindi, Elena. Nagkasiguro ko nga iya kong gisundan. Nalipat ko lang tingali siya. Mauga, wala siya magkasunod pa na ako. Ayaw na una pagawas din ha. Pundo lang una ta din O kundo na naman nuktok. Ako'y maabli sa putahan. Oo. Sa JR, nabalikan na siya sa iyang panimuot. Maayo gani kay malampuso ng operasyon, oh. Layo naman ko na siya sa kakuyaw, ante. Dagan lagi siya iko. Mao nga luya siya. May buka ng iyang mga mata, day. Elena. Oo, ako kina JR. Og luwas ka na. Dili ta kabiyaan. Dili, JR. Diin mo dapat nakita kitong iksuon ni Big Boss, ha? Diin, bitay. Dini, boss. Sir,
Ninihon ka din. Dili. O, dinhi. Magkasugat yung amang tinanawan ay. Pagkakita niya na ako, muro siya na iging. Nga, kalit naman ko sa lakaw pa ingon dito napita eh. Akong gisundan pero, wala na ako makita agad. Inaya na tingog mo. Ako kusog na di. Ay mga tao sa palibot. Asin masabtan mo nga, dili mo tinuod na pulis nga ni ako yung nako. Bitaw na ba nga nakusog mo na ako ay. Basta maunlagi to sir, maunlagi to. Wala na ako makita ang igsuan sa bitbus. O ito nga, ibalik lang ko sa kong agi. Ug, mauna na yan to. Nabanggaan ako sa sports butod. Nga, may pindahi ang tuhod. Nabot sila sports gira ito. Ila na yun yung kuhan aga pa ingon sa sakinan mo. Ay, Sige, kisgot ang butod-butod. butod. Dili siyang importante. Ni agi din napita si J.R. Suilo. Ni agi din Kang ba nga, bida yun. Kung gisulob lang dayon ako ang uniformis polis, di yun nung tato makaila dayon ako ang Exxon's Big Boss da. Di yun to makaila na ako. O ba, masundan konta kung asa to siya pa ingon kambo ha. Kana tungod tibugo ka nako. Ditso ka nagkanaog nga wa magsulob si uniformis polis. Kumpiyansa ka kayo. Bitaw, pero... Sorry, sir. Sorry. Sipiyat ko na. Hala! Ha? Nga na bitay? Hala! Tuwara siya si Brando. Ang Exxon's Big Boss. Tuwara siya! Hain bitay! Hain! Tuwara. Kana akong nagkakasunahan no. Padung mo gawas ng hospital. Siya tuod ka na. Oh, di ba? Tulad ka sana siya. Tara, sundan ta siya. Dali! Dili lang tapos sikit ya. Ayaw lang mo sikit. Okay. Aron dili sa makamatikod, gagisundan ta siya. Ni agi na din ng ospital ma-admit ang animal na J.R. Suilo. Uy, naa siya musud anong usa ka pawn shop. Sindor, sir ay. Sir, kinsang ay. Bitaw da. Mag-unsa magana siya diha. Ani lang ta magpantaw. Dili ta na gid siya ibuwag sa tuparan, ha? Okay. Ay, salamat. Nakahulog ko kwarta ining maong pawn shop alag sa akong bala ato sa Mindanao. Gawas na ko din eh. Bubalik ko sa ospital. Padung na siyang musud ug balik sa ospital. Sige tara. Sundan na siya bitay. Kinat. O, sir. Matutulan na ginato karon ang dapat nga naimutangan na itong animal na J.R. Suilo. Salamat. Nabuhi pa ko. Diligan mo tugot ang Diyos na mapuo ang kaliwat sa pamilyang Risuelo. JR, karon nga luwas ka na sa kamatayon. Pagpakaayo pagdali, haba? Aron makagawas dayon kita dinhi sa ospital. Naligro ka nun na din ang imong kinabuhi tungod kay nasayo na sila si daddy nga ni ka dinhi ospital na admit. Salamat sa imong pagduwas na ko. At pandili ko kapon mahatag ang pasaylo nga si mga man sa mga sa ngayon nabuhat. Pati yung ko kapon siya. Igo na. Ayaw na pangunahon na problema. Ang imong pag-alagsik og dali mo yati man na. May na ko. Kung magkinaon sa gani karon, bahala na. Babagan ko sila kutob sa kumahimo, JR. Kung ang mga tao magkari karon kay Daddy, babagan ko sila. Ako ang unang mamatay. Una ka, JR. Elena. Oh, salamat. Ikaw na gini, Andi. Dali, suwa na yun. Abi ko magkinsa na da. Kung mga kaaway mo JR ang niya, wagi ko laing mahimo. Gawa sa pagbabag nila. Bahala na mamatay ko, Auntie. Ako ang una nilang patyon. Una sa JR. Una nila makuha ang kinabuhi ni JR. Elena, mura og namatikdan ko gyud. Nga doon yung mga tao nga nagpaniid sa atong mga lihok. Auntie. Busa kinahanglan nga makagawas dayon kita dinhi. Sa labing madaling nga panahon. Aban, Auntie. Dili ba hingpit ang kaayuhan ni JR? Gikinahanglan pang ipundo siya o bibilang adlaw din sa ospital. Kuya, masabgon na igawas na siya aron mabalhin og ospital. Makita niya ta sa mga tao nga gusto mo patay niya og ilan mo ang masundan kung asa ta. Unya. Ingon ani na lang ganun na yung imong buhaton ha, Elena.
nga mapunay kag apong niya din hisod sa iyang kwarto. Ha? Dinilata. Dilit na magpalayo sa mga kwarto nga gisudlan sa igsuon sa Big Boss. Natutulan yun na to, sir. Ang kwarto ng hospital nga naas GR. Bangital na gustong higayon. Aron masuod ta ang himutangan ni JR. Aron tiwasan ta siya. Bidang surag yung nagkaon ng GR ay dangog pas halwan. Dangog niya. Bitaw. Asa ka dangog. Aw. Dili na sa makaikyas sa kamatayan bitay. Paabuton tang magawa si Elena. Kung pagkahuman, mulihok ta. Di ay ha. Ingon di ay ni ana ang mga nahitabo. Mao ka na, Grisel. Magkaduha na kay gayon nga nagkuyog sila si GR ug Rita sa pagsung sa ilang giingon nga hideout sa Big Boss. Ug dagan sila og napatay. Tuloran silang nasayod kung asa mahimutang ang maong hideout. Si GR, si Greta, ug ang tiguang Tomas nga among kaila kani adto. Asa magharon si Baji aron ang Marta? Maulagi na akong gikagulan, Puldo, kay hangtod karon. Wa pa gyud siya babalik. Ug gikulbaan ako pag-ayo. Basin og napatay na siya sa iyang mga kaaway. Magampo lang yun ta. Nga way da utang hitabo ni Baji Basta, mao lang itong gisulti ha. Wa gyud sa si Baji sa pagkamatay ni Parts Greta. Kay kanaw na gito siyang gimanduan ni Baji nga di magpaduol niya aron di siya mapagan sa mga tao nga nagdumot ni GR. Mao ka na ang tinuod, Grisel. Maglisod magud siya og biya ni GR god. Kay dako man siya og gusto ni Baji Siya rin tumboy nga nahigugma og laki. Apan di ko gihapon mahimong ibaliwa ang iyang gidangatan. Nga di mahatagan og justisya ang iyang kamatayon. Kung ako pa ikaw no, Parts Grisel, di ka magkamusumbong sa mga pulis. Kay matun mo, hasol na. Kung ako pa ikaw no, kalimtin ang gidangatan ni Greta oy. Aron di mamaligro ang imong kinabuhi. Kana ang di ko ikatugot. Patyon ko gyud ang mga tao nga may patay sa akong igsuon. Og si JR, kinahanglan nga tabangan ko niya sa pagtutol sa dapit nga nahimutangan sa mga kriminal. O unsa? Mao na. Mag-upang migawas ang doktor nga nag-atiman ni JR. Og gabi pa tumabalik. Busa mo gawas ko, ante. Og kundo na gani manuktok sa pultahan. Ayaw gid nga bliya, ante. Mubauli ka ba? Mupauli ko kadiyot. Aba sa dili pa. Panidaan ko ng palibot kung doon na ba yung mga tao sa sindikato nga nagpaniid ning ato na himutangan. Sir Bando. Oh. Sir. Oh. Unsa gyud pa rin sa kwarto ha? Sa himutangan ni JR, unsa? Sir Bando. Si Elena, nigawa sa kwarto ni JR Swildo. Di ay ha. Oh. Sige, panganda mo. Karon na nato sudlon ang himutangan ni JR Suelo. Hay naman itong duha ka pulis. Nga galit mi palayo pagkakita nila na ako. Galit pa lang na nawa. Nagdudagig ko atong duha ka pulis. Nga dili sila tinuod ng pulis. Mura og sakop sila sa sindikato. Katong usa, nga bitay og suwang. Mura siya og si Edgar bitay. Kung ni amang kali ka mo karon aron yung tiwasan sa GR. Dili ka mo malampos. Ako ang bubabag sa inyong pagkabuhatan. Mubalik ko sa kwarto ng GR. Basta nagtuwa na sila karon paingon sa nahimutangan ng GR. Sige, at ta. Pipila ka minutos na ang milabay. Nakalayo na sa ilinahan ng ospital. Sige, tala mo. Tara. Ayaw lang din mo kasabot ha. Na may daot ng tanto mo. Sudlon ta ng ospital. Sir, makita na gikan din ang kwarto sa unahan. Nga naas JR. Og doon na may duha ka doktor nga naat tungod yun sa iyang kwarto. Nagsultihan ay. Sige, paabot lang tumulak ko sila ha. Sige, kuno mo. Unong ka. Anhi lang ulit na magpaantar sa mga kwarto. Unsa? Tinuo ko. Apa dili sila mo lampos silang daotang laraw ati. Kung sila man kikatok ako nakita nga nagsulubog uniforme sa pulis. Sige, ante. Mugawas ko og balik.
Basta, ayaw ki pang-apli ha. Kung doon naman ako supportahan, ante. Diyos ko. Sa bagay mahimong linugdangan ini pagkadautan sa akong igsuon. Unsa ba, Diyos ko? Tuwa na sibit tayo sikat. Dali nga misipat. Animal. May balik niya sa susud sa kwarto ni Gia. Niya siya pa yung nako. Oy, sa inyong giani din niya? May ani ba ka mo? Aroy sa pagtiwas o patay ka, JR? Ha? SPO4 brand doon ko na? Elena. Kinila ikasulti ko rin mo. Kung tunag ka ni daotan nga may tabo sa kong hinigugma, ako ang mahimo niyong kaaway. Kahilas gun mo manulti, anak. Kaya kinsa ka man kuno? Ha? Kinsa ka man kuno nga akong kadlukan, ha? Kinsa ka? Ilang kini brand doon ko doon. Tunag ka ni daotan nga may tabo ka, JR. Ibulgar ko sa ubang kadakuan sa pulis. Nga ikaw, usta ka daotan o sakop sa dako sindikato ni syudad. Aron abso ka niya magtikagol sa bilagwaan. Hinayan ang tingog mo, litsi ka! Ako magtiyaos kong gisulti. Sige. O kung buhaton mo ka na. Nagtuo ka ba, ha? Kadili maapil sa diskuhido ang imong amahan, ha? Nagtuo ka. Oh. Siya ang among labaw. Tanang mga daotang buhat ang mga gihimo. Ang imong amahan ang mastermind. Busa, sige. Sige. Hakiton ka. Buhata karon dayon ang imong naunan. Sige, buhata. Kinilang usap ang timan ni Elena. Mabatigan ko gani. Gawa ka ni pagbati o pagmahal sa imong amahan. Dili na ko managkana sa pagpatay ni mo. Sige. Padayon sa imong pagsampit na lang ako, Brando. Ayun na pagtahod na ko ginang. Aron dili ko managana unya sa pagpatay ni mo. Dili ka ngayon sa kupatahod. Tungod kinautan kang klase sa pagkapulis. Ay, nanapaingon din na si Sir Brando. Ay, pas-pas siya nga naglakaw pingon na to, Pats Pitay. Okay. Tala mo! Asa man ta? Sa kwarto na JR, sir? Sasakyan lang! Sunudan mo na ko! Dali! Ay, ano ko siya? Hala. Sakyan ako no. Matyo magkanato si JR. Nga nang malik na sakyanan. Buwang kang mutan naman ka. Ambot! Labaw pa ko nga makasabot. Pag kung may pangutanon mo. Sige, tinan! Sundon ta siya nga tuwa pa daw sakyanan. Okay, tara! Oy. Si Sir Brando ka ng kusog kayong naglakaw. Ingo din sa sakyanan. O nagsunod sa Pats Pitay o kirat. Nagsulong sa uniformis pulis. Siyay. Ito na. Hindi ba ka dapat SCR? Awa na gina. Kaya ka na malik. Awa na. Bugha na GR. Ablida ng pultahan ni Van Persbuto. Ay, patong ti karon. Kita kami bindahin ng tuhod ko. Usaman, gusto ka ba bughat ko? Pakong tanong karon. Yan na sila. Unsa man kayo na hitabo? Ako lang giatod sa kasada si Grisel ng Marta. O, ibalik ko kay... paabot ko nga, balik si Pras GR ba? Sagol sabri kabalaka ako ni mo ng Marta. Uy, kay ikaw usa din eh. Pastilan Poldo. Nasigabayang ako mga mata pagkakita ko kang Grisel. Ay abi ko ba og sigrita nga ako nakita nga nabuhi. Walay patay nga mo bangon ng Marta eh. Kaluwa tong Rita nga dito nagdako sa Manila. Tumboy sab. O gusto siya nga malimaos kamatayon si kaluwa. Kung ako pa'y siya, dili na lang siya maguna-una sa pagpanimaos. Kay maalaot lang siya. May sama lang unya siya kang Rita nga makaangkon sa sayong kamatayon. Mao ba, sir? O gana. Bintras sugot pa karon ang pagbantay ni Elena sa nimutangan ni JR. Wala hilo lang muna ta. Nagtuon taon na, big boss. Bidang dugaya biyang mahipos sa JR eh. Daghan kay taog mga kauban nga matay. Pero ang tad karon, nagpabilin pa gyud siyang buhi. Patyo na to si JR. Bahala na gikahuman sa tanan. Maghikog si Elena. Wait, Sir Brando. Yawag. Mayo, may nang una-una, Sir Brando. Mga smayanan, di tayo nagpatay yung JR. Bahalag na pa si Lina. Ako'y patay. Ay, sakit sa kutil eh. Ako'y patay niya. Sige pa mga itong premyo. O, 1 milyon. Napa mga ito, sir? Ilong niya butod. Takas tiga buwanga ka. Ako'y. Balik pa man ka eh. Abi na kung patay naman ka. Ang premyo di ay. Tuon pa man to. Patay ka, tagdali.
Ako, patay pa ko. Wala, patay na. Pero klaro kay dugay pa ni. Abta manig tumoy-tumoy o akong matay. Karay, putod. Tanda ko rin ba? Asa? Usa rin pagkausari eh. Putod ka na buhi ka. Tanda po, importante buhi. Tanda ba? Nga naman kung tanam ka na. Basta lang. Kalitan tayo kahit pagkatungagon. Oh. Ang ginabuhi ka. Murag himatyo ang man atong higayon na nga mo kang gibiyaan. Nagkamang-kamang lang gagod. Di na kinapasabtong pata mo eh. Di na kinapasabtong pata mo. Importante buhi ko. Wag kong sabot. Hasta ko, wag kong sabot ko na buhi ko. Bitaw. Basta wag ako matay. Bitaw parts butod. O sa man pagkausaan Naabot ka man sa ospital, ha? Siyang kamang ka, kasi may nakaluwas ni mo. Nangutana mo naman, no? Pulos mo nangutana, no? Ay lang ko niya problema, ha? Ay lang mo pangutana. Listen ko speaker niyo, ana. Ako, libog ko. Saan ako pagsulti? Basta... Ay, lamabi! Ay, Paan nyo, eh? Bungka! Doon lang tayo, big boss. Ilibag ka ito masukor. Gahangtod doon. Wapa na ito mapatay sa GRS, Willow. Asa man ta, ma'am? Diretso lang, taxi driver. Ug sa ikaduhang iskina dapit sa tuoli ko. Oo, ma'am. Inig sa ospital. Dadun ko lang akong auto. Di ko magdugay sa bahay. Di ko mahimubiyaan o dugay sa ospital sa Chia. Mga kumpiyansador kayo mo. Iyon lang ang tatong gitiwasan aron mamatay. Maglisod na kita sa pagpatay niya kung makagawas na siya sa ospital. Lisod lagi kayo, big boss. Eh, nabantayan mong ilina nga dito mis palibot. Aw? Kung muahag yun migsuot sa kwarto, mahimo ba ya? Apan si Ilina lagi. Mauna mong problema kay makikamatay man gid siya. Kung higayon nga musud yun mig-ahat dito sa kwarto. Makalagot. Nabuang na yun kaning anak ka. Kay musugot nga mamatay. Tungod lang nga itong GR. Mao lagi. Mauna karon akong pagigsultihan mo, big boss. Ang bahay ni Ilina. Oh, tanawan ninyo kung kinsarong sakyanan nga miabot. Susihan na yun niyo, Bitay. Dali! Big boss, pamati. Kung ningon ini nga naakanon na si Ilina nga magkasagaba sa itong pagpatay ka GR Swilo. Ayan, kita pa unya hinuon na mapukan. Kita ang mamatay. Oh. Boss, big boss. Ingon na lang gid ni ini ang atong pagkabuhaton. Ug mauro gid niya ang pinaka-epektibo nga buhaton, big boss. Aron mapapas na gid sa atong daan si GR Swilo. Sulti. Isulti dayon kung unsa ka na, Brando. Naa sa mga nauna. Sulti! Sige na! Big boss, si Ilina kining nabot, ang mga anak. Oh, unsa? Big boss, ni ako ng imong anak, si Elena. Hain na inyo, big boss. Hain siya. Tuwas ka kwarto, ma'am. Luya pa matugamay. Luya pa. Kinahanglang matapos sa kining away nila ni JR. Kinahanglang mahulong na kini. Sige, Bitay. Kirat. Diyain ako ninyo din eh. Gawas na kamo sa akong kwarto. Ug pabilin ka, Brando. Oh, big boss. Gawas mo, Bitay. Kirat. Sir. Pats. Ang mga anak, sir, ni Asia. Gawas na kamo. Big boss. Pats na dahil na. Nganong ikaw ka lang nagbarog diha sa may pultahan ni akong kwarto? Dol dire. Kaya importante kining pakigsultihan ko nimo. Parehas ta. Importante sab kining pakigsultihan ko nimo. Ako'y unang musulti. Hangtod kalos ang magpuyo kita sa kinabuhing sama ini. Ha? O hangtod kalos ang mga hatagan o katapusan ang imong pagkadautan. Gusto ko nga magpuyo nga malipayon o sa lalaki nga akong gimahal. Basta maluoy ka. Kung tinuod ka nagmahal sa bugtong mong anak, ayaw na tinguha ang kamatayon sa lalaki nga maoy tanan alang ako.
Maluoy ka! Kung tinuod ka usab nga nagmahal na ako, nga imong amahan, palayo sa lalaki, na mortal kong kaaway. Mahal ko si JR. Kung mamatay siya, mas mayo pag mamatay na lang sab ko. Elena, ang akong pagbuot ang matuman, kay ako ang amahan. Anak talang ka. Pues, ingno ka. Nga mga matay na kung mga matay. Basta panalipdan ko gigaway na utang may tabo na JR. Dili ko yung sabayan kung ako ang unang mamatay. Patuo lagi na ako! Ay dili yung kumusugot. Nga kanang tawhana ang imong madayon. Dili ko siya madawat nga mao'y imong mabana. Mag-abot man ang langit o yuta. Saan ko sa langit ang ibati kong gugma kang JR? Busa pakamat niya yung kinigong maha. Magtuman ka gani sa imong gusto. Kalimtan na ka nga akong anak. O isipon ko ikaw nga usa na kapatay. Nawaton ko ang tanan kung may gusto mo. Basta di ka mo sugot yung mamatay si JR. Ako may unahan ninyo sa magpatay. Una siya. Ako manloloris god niya. Animal, huwag batasang nga pagkaanak. Tungod atong animal nga JR, nawadan ka na og pagtahon na ako. Tawag kinautan ka. Ikaw ang nagkasaha sa pamilyang Resuelo. Busa ang nalaon ang kasilbihan mo sa bilagwaan na buhat mong sa. Animal, iyo ko inanas pagsulti ha. Amahan ko ni mo. Oh, amahan ka! Di ko may mong ilimon kaya iktawag na pagkatawag ako ni kalimutan na. Ang panuman sa talan ko ng siren, sa imong pagka-ikaw, nga usa ka kriminal o manulugos, nakuhaan og nakuha pagtawag ko ni mo, og nakuha ko pagmahay ka nung ikaw pa ni mo ko aman. Ang itawis me for brother ko nun. Gamay ka na lang og kuwang na ako aron ni Bolga ko ang tinuod mo pagka-ikaw, nga tusok manan. Di ba nila ninyo? Helena, balik! Balik kay wapit ang mahuman! Balik, Helena! Big Boss, kalma lang ha. Mabugat ka. Wa pa mahimpit ang imong kayuhan. Ang akong tambal. Atake ko sa akong tambal, Brando. Kuyawa, kuyawa, sirit pa nag-agis anak ni Big Boss, oh. Maluhot pa siya na, no? Yun ang babags pagpatay datang di Arda. Una, siya yun. Gusto ka, basta siya yun, klaro. Yes, hadlok mo. Ay, magkabala ka na. Ako yung bala. Ha? Klaro kayong siya. Siya yun. Kay, kamo ba? Magduduha pag magtuong siya gid may pagkabugo sa buda. Oy. Klaro na kayo na, mga uplok, mga kulukoy, klaro na kayo na. Oh, siya yung sulti nga pagpatay. Why? Si paran ko na bindahe si Mang Toho doon, yayay ka lang Ayaw, Saman. Usam ayaw, God. Ha? Usam ang kaoy. Suko mo ganityo nga kwa raman na, istorya raman na. Nawa man as kasing-kasing, di na raman na. Sekaran be. Ayaw lagi. Watang maayo ko. Kamo? Tabang mo doha. Pamagnos ta mo. Nasa isa. Siya ta? Why? Lagi. Wa. Sila din nagbalik na kong dik. Dali. Kiyap! Sa mga tuto ka man na. Lihok na yun. Ningos bitay siradaan. Sige, siradin ang dakong gate. Unya na tabi, Big Boss. Relax lang muna. Hey, kuya, nga mabugat ka. Brando, nisukol na ako ang akong anak. Wa na siya itahon na ako. Mao lagi. Mao giginta na akong pagkigistoryahan nimo. Pantay muram ka gikutasan tungod sa inyong panagsulti ni Lina. O nga, relax lang muna. Unya ta magsulti. Si JR, kinahanglang mamatay na siya, Brando. Dili ko masugot nga makagawas pa siya sa ospital. Kinahanglang tiwasan na siya aron mamatay. Mao lagi. Mao gina. Ay lang kabala ka. Dugay pa to siya magagawa sa ospital. Wala na pa to siya og labing dugay usak semana dito. Bosa relax. Pahuway. Og human ka makapahuway. Kana ang istoryahan tagbalik. Si JR ug si Lina.
Iyan ako sa ospital. Mayo kay murag wa pay mga sakop sa kong amahan ang niya sa palibot ng ospital. Kinahanglan nga buhaton ko dayon kining akong nahuna-unaan. Tuunan at tangi katapos ang sumpay na itong sugilanon naugkat nga kasilag dalit sa RMN Production Center. Tatak RMN. Og mo to mga listeners ang part 7 no. So naginapos na. So katapos ang sumpay na ni kasunod ni part 8 no. Katapos ang sumpay no. Ang tindahan pungkupungko murag maulahay gamay. Maulahay gamay ni kay murag taas gamay ang istorya no kaysa aning naugkat nga kasilag kini naugkat nga kasilag. Kuan katapos ang sumpay na no ang part 8 no. Kaya ako manggitag-as. Kuan ang tindahan pungkupungko taas gamay kung paraan muna nga murag mabot siguro nig part 10. Ako kabalo bana-banaon na to nig-edit kay para adiga pong tantong bitin nigpaminaw nyo mga ka-listeners no og morto mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw no og paminaw sa inyo ang Juno ang superhero no kay kanang part niya abot na part 3 dito sa main channel nya basin kung makaya pas power sa mong cellphone upload ta sa Juno part superhero part 4 no kay nara ba ni comment dito nga part 3 ra ba kuno taman dili ni part 3 ra taman abot ni kuan tingali part 8 basta panikamutan no kay ako maning gitag-as no so tingali part 8 ni taman kay gitag-as nako tag 2 hours ka pen no so ay kabalaka itong ka-comment no kung part 3 na tama no kay mo-upload ko di gyud na ako na undangon humanon gyud na ako nang mo-upload ko no mga ka-listeners bisan pag usahay kanang madugay ta ay apikis power pero ning kamot gyapon ko nga mahuman ako nag-upload kinang inyong giatngan nga mga drama no di ko mo-upload og drama nga way ending kay luoy kayo mo nga mahog gipaasa no labi na nga sige kanang paabot sa may buntag pa kang moabot no so na gito masumpayem no pero punpuhon og balugaran ako tong kanang lugaran pero di pa lang kumusaad mga ka-listeners no salamat kayo pero kung okay ra po ninyo ang katapos ang sumpay itong i-upload dito na lang kay nanaman na sa kang video drama Bisaya ang taman sa part 85 no murag sumpay na lang bakata or pero murag po no musumpay ta murag ang uban listener wabay pud kapaminaw no so mas maayo gitong magsugod sa part 1 no mga ka-listeners so di na po kumusaad kano sa mga ka-listeners no pero so wayag request nyo kaning kuan bisdak oreg kay maayo sa nimo edit labong kuan murag maayo mo edit kitag-as og drama no so wayo ninyo mga ka-listeners request po mo dito aron aron matabang-tabangan ko kay di na ako mapas man di na ako mapas no si bisan gani si Bisayang Sugilano naglisod og apas no sa kanang Chikumalo nga drama og katong kuan si Buwis Bombay no antod karon no pag ginamahuman no og katong Suwerteng di Malasa pero ang Suwerteng di Malasa murag hapit na ni mahuman og kining Chikumalo so pero kining si Buwis Bombay taas pa kayo pero iya magipong ipanikamutan nga sumpaya no so didto na lang gid mo sa kang Bisayang Sugilanon mga ka-listener og mo to mga ka-listeners. Thank you so much for watching. God bless itong tanan. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Amping mo kanunay. God bless.